Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Lunes, no? Pitsa uno na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sukilanon o si dili pa nino ako basahon ning naay pipila nga nag-comment no si James Sabero day. Idol, sa tawat diha no sa Mansawan, New Vista, Don Victoriano, Chongbian, Misamis Occidental, Mindanao. Salamat kayo no, James Almero sa nagpaminaw no. O kang katayngan winners, i-upload na ang tanandol, pati final, kay dili na ko kahuwat. Silent listeners sa Pirmi Idol. Okay, salamat kayo no. Katayngan winners, ang mga organisya no. Ako lang i-upload tanan, apil ang final no. Taas-taas yun siya doon, mga duha ni siya ka oras sa pwede siya mo tulo no. Duha ka oras o mga 41 minutes siguro ni siya no. Salamat kayo idol no, katayngan winners imong pagpaminaw. Salamat kayo sa pagsubaybay o kang Erwin Barcelona. Sunod dayon ang part 21 dol, palihog salamat. Okay, salamat kayo no. Erwin Barcelona maon ni siya no, pahinang na ni siya idol. Ako na siyang humanda yun, no? Part 51, pahitang yun siya. At ang stasyon na siya, no? Mga doon oras kapin. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? Erwin Barcelona. Thank you kayo, idol. O sa taatay ko, no? Kang Jonel Dayday. Maayong gabi diha, idol. Sa taatay, no? Maayong buntag diha, maayong gabi sa taatay, idol, no? Ang Pirmi, Jonel Dayday, salamat kayo sa pagsubaybay no. Kung sa tanan nga nagsunod ang inyong drama, salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilano no. Nagikan sa ating drama o karon no, di ka maglangan. Di ang katapusang sumpay ng sugilano na sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre o si Ethan. Di na ako mugahin pa og higayon sa pagpasiuli na yun Kinaluwas ni Andre Martin si Fiona. Kung mabalik na din si Ethan, nakasiguro kong kita rin hapon ang iyang pahimungtan. Maong mas maayo pag muikyas na usap kita, Colonel. Kay dili ko makadawat nga ako mismo. Nga maong inventor ni Bravo. Maunang hinoon ang gihimo na yung ulipon nila ni Ethan. Pero asam kita upaygot ka din Asam kita matago. Ayaw kalimot. Wanted kita, Profesor. O peligro kayo na makita sa mga tao. Kaya nakasiguro ko, daghan na karon ang nagpagita ka nato. Dili lang tungod aron dakpon kita o malubag sa tanan nilang ikasong batok nato. Pagtungod yun sa 3 milyon nga gipatong sa tumao. Dili ba daghan kag mga higala? May mo mga kabaro nga loyal gini mo? Nanong dili ka man mundangok niya? Kaya ikaw di Profesor. Ako na'y bahala sa kong kaugalingon kung asa ko. Ang mahinungdanon nga magkalingkawas ako ning napita o dili maulipon sa duha ka mga robot. Profesor, may sakinan nga miabot og nagbusina. Igaligi, si Itar ka o nag-up ni sagit. Damn it! Saan? Ipaandar pagbalik ang sakinan nga naghagulos. No! Kinas magayagit. Liyay, Profesor! Liyay! Shit! May ganay kay nakalikay ko og nakadive. Ginas magnispayang sakinan, Profesor. O sila na mo na rin! Galong litkit ang tibuok palibot, Charles! Richie! Kaswaw. Colonel, swaw kayo. Siya na paingur ka na to. Ana ang magikan sa iyang duha ka mamata. Ang kahayag ka daw sa makayag sa flashlight. Ayaw pagdolitan. Di kami mo'y nakaingur na ini. Tinod ka na itan. Si Andre Martin mo'y naghimo nini. Upal siyang pagluwas kang Fiona. No!
No! Mapatay ko ikaw, Andre Martin! Mapatay ko ikaw! Andre, dili na gid ako kaya. Dili na. No! Magaling ka, nasaw na ka. Naagak tinayin ka. Dali, ipay mo ka. Kanit. Oh, yun na. Dugo. Nagadugo ka, Fiona. No, diktimay mo. Bigyak mo sama ng imong tiil. Ugbaw kina ang nagkadugo. Biyain na lang ko, Andre. Kitagalig. Gipangita na takaroon ni Esana. Luwas ang imong kaugalingon. Gikan sa iyang kabanghis o kasalbahis. Di mo ito mo ngabiyaan ka, Fiona. Wa nilang pagi. Bahala na. Manawag ko og makarescue ni mo din eh. Ang ako cellphone. Ako ngayon pagbalik. Niya. Pagkadagan sa misod ng mga messages. May dagang message, Candice. Magkatabang siya na to. Dili siya makatapang na to, Andre. Kay nakuha karon siya ni Esana. Usa? No. Yun na, may nanood. Ug number kini ni Candice. Ha? Si Candice? Kanit. Hello? Candice? Candice? Andre? Oh, Candice? Ngano, unsay ni tabo ni mo? Ingon sa nagpingit kas kasikit. Ngano? Unsay gibuhat ni mo? Unsa, Candice? Hello, Candice? Diyan ba na ko si Fiona? Ako sang naluwas gikan sa dapit nga ginadanitan kani. Mao ba? Maayo hinoon kun mo kina, Andre. Candice, hain ka. Hain ka karong dadanitan. Nakalingkawas ko gikan itan. Human ako milayat sa iyang gidriver nga sakinan. God. Sayri kong hain ka karon, Candice. Hain ka. Hello? Candice? Hello? Tumag ako, Candice! Candice! Andre, nga sa nahita mo ni Candice. Naunsa siya. Pagkabugat ni Brabong gipayayong nga ni Ethan ka na to, Colonel. Hinay na profesor. Ug ato siyang hinay pagbutang ng trolley. Hinay. Shit. Wa ka magtuog, profesor. Nga mantigong mo konektar si Ethan sa mga wires nga gipamuto ni Andre. Diin, nabalik na ang kinatibok ang power supply din sa pasilidad. Ano nagurog mo, mga animal? Ang panuway nga, Ethan. Misita na ka na to. Agadipan. Kung sa pa inyo gipaabot niya, dadaan ninyo siya diri sulod sa laboratory. Sige na, Colonel. Tabangan na to pagluot ka ng trole. Nagikargahan na to kang Bravo paingon sa laboratory. Bullshit! Animal! Unsay gibuhat ni Andre kang Bravo. Nga totally down siya. Ug wala mo function ang iyang mechanical structure. Urag na naguba ang mga mechanic parts nini. Wow. Huwag kami masayo, Ethan. Wa yod. Mao ka na, Ethan. Wa kami ikatubag ka ni mo. Bahay niya na. Wa. Damit ka, Andre Martin. Damit ka! Profesor, may tanaw siya ka na to. Ethan, nganong imo kami di atubang. Nganong di atubang mo. Nganong, Ethan? Andre, usa maginay nahitabo na to. Kalma lang siya na. Ay, nakuhilan. Kaya dili ka na magkayo ni mo.
Nagpaingon na kita sa ospital. Hipit ka ng matiman dito. Pero ikaw, may arestuaran ka. Kasi mahitabo niya mo. Mabilanggo ka ba? Fiona, Tubag ako. Mabilanggo ka ba? karon nga naluwas ug nabawi ko na ikaw gikan kangitan. Andam ko ng atubangon ang tanang kaso nga lang gipasaka batok nako. No. Ug sa gikaingon ko na. Ako ho na ko ang tibok responsibilidad sa tanang kadautan nga nahimo ni Ethan sa katilingban. Andre, Kaya ako ang hinungdan nga namugna si Ethan. Ako gid ang manubag sa tanan niyang kadaot. Ug sa tanan niyang nahimong mga biktima. Ako lang si Fiona. Ug dili kang Andre Martin. Ako lang siya! Itan, dili na mo ni sayop, ha? Binuhatan kini ni Andre Martin. Mao ka na, Ethan. Tinuod nga mong gisulti. Wa misa ni mo sa naitabo. Si Andre, siya mo'y nakaingon ng tanan. Siya, tungod sa iyang pagluwas o pagbawi ni Fiona, gikan kanimo. Andre Martin! Nakita ni mo, Professor Charles. Hapit na lang puluparan na kita ng sakinan nga iyan kimaniho. Oh, Colonel Peche. Ulibaw na kung unsay tumong sa iyang paglakaw. Dayag na lang. Kung usa, Professor. Iyag yun kapagitaon si Andre Martin o kuhaon ni pagbalik si Fiona gikan ini. Pero may mahimo ka siya, Colonel. Nga kining nahitabo karon ni Bravo. Usaman sa ligon nga basihan. Nga kaya gida ni Andre nga mapalyar o matutally down bisan si Ethan. Mausap ka na ako pagtuo, Professor Charles. Pero mangutan ako ni mo, Professor. Kaysa makang Andre, inventor ka manusap, labi na kang Bravo. Usang butanga o instrumentuha ka ay gamit ni Andre. Nga nakapapalyar sa tibok sistema ni Bravo. O usay kalainan ni ini atong konsepto nga ni Nicolay nga imusab nga nagama o giandam unta batok kang Ethan. Ambot ng kaha, Colonel Peche. Pero nagtuo kong susama ra ang konsepto ni ini sa instrumento nga gigamit ni Andre Martin kang Bravo. Apan ang kalainan lang tingali kung wa ko masayop. Kaya napamatudan ni Andre ang epekto ni ini nga dukang Bravo. Apan ang imong gama nga namugna pinagi sa konseptong gihatag ni Nicolay kanimo. Wa mo pa magamit o mapamatud ang epekto ni ini. Dili ba, Professor? Oh, ang kunon ko ka na, Colonel. Ilan ta mag-isgot pa niya na, Professor. May gisugo si Ethan kanimo. Ang pag-check kung unsa gyud nga parte sa tibok mechanical system ni Bravo ang nagka-problema. Kung ngano nga naingon kini ni nga totally na shutdown man gyud ang iyang kinatibok ang system. Dili sa iyo nang giingon. Ang gisango ni Ethan kanako, Colonel. Og napalaga ko nga kung mapakyas ako sa pag-restore kang Bravo siyang normal nga estado. Iya kong silutan. Kaha, dako ka nagposibilidad nga mo'y iyang himuon. Kay mas may pagsalig pa siya kang Bravo nga sama ka niya nga humanoid robot. Kay kanato nga tao nga may klarong pangutok o panghuna-huna. Professor. Ako lang si Fiona Andre Martin. Ako lang siya. Ug kuhaon ko gid siya pagbalik gikan kanimo. Mahitabo na mahitabo. Ug pangitaon ko gid ikaw bisan asa pa nga suok sa kalibutan. Utang buot, Andre. Ayaw ko biyahe. Fiona, please. Sabta ko.
Nagpaabot na ko sa labi nining ospital ang akong legal counsel. Ngamoy akong gisaligan nining kaso o warrant of arrest nga mahimong matagkaroon og niya. Maserve na rin ako. Andre. Excuse me, Sir Andre and Ma'am Fiona. Mark? Sama na ito ni Manluluwas baka imong legal counsel, sir. Nagpaabot ko ni mo sa labi ng ospital. May abot sab si Major Suarez. Ang direct supervisor ni Police Officer Candice Gomez. Nagpaabot sab siya ni mo. Ha? O sa iyang tuyo kang Andre, Mark. Niya na ba siya aron sa pag-aresto kang Andre? Ha? Mao ba, Mark? Mark, tubag ako. Dakpon og bilanggoon na ba niya si Andre? Kuan ma'am, kining... Balik na dito sa lobby, Mark. Mabalik ko pasabot kanila nga musunod na ko nimo. Ug sultiyo usab mismo si Major Suarez. Nga andam kong itugyan kaniya nga kung kaugalingon. Sir? No. No, Andre. Dili ko musugot. No! Nabati mo lang akong gisulti, Mark. Yes, sir. Excuse me ninyo, ma'am, sir. Andre. Andre, no. No! Parayan, Mark. Kung natuon mo sila, Andre, mauban ko. Ako'y magpakiluoy ni Major Suarez nga dili ka niya dakpon. Mamatay gyud kung mahitabo na. Mamatay gyud ko. Fiona. Nagidagang mga pulis sa palibot ng ospital. Wanay laing rason nga niya sila. Ila na kong takpon. I'm so very sorry, Atty. Manulukas. Nga nalangay ko sa pagpakigatubang rin mo. It's okay, Andre. Nakasabot ko sa imong sitwasyon. Thank you, Atty. Tingo masab ka nimo, Major Suarez, sir. Mga ikong dispensa. Sa imong pagpaabot ako. Nag-expect og ready na ko nga inyong arestohon. Tungod sa kaso nga akong gatubang. Ni akong kabot, sir. Mahimo na ko ninyong pusasan. Attorney Manluluwas, may mo ba nga ako na umusulti kung pasabot ni Andre sa tanan? Yes, Major Suarez, sir. Engineer Andre Martin, sir. Ipabakwi sa mga opisyal sa atong kagamahanan ang kaso nga giprasa ka bato kanimo. Labi na ang warrant of arrest nga andam na sa bunta nga iserve bato kanimo. Usa? My God. Unsa? Tinuod ba kini ako nabati, Andre? Wa ba ko magdamgo? Tinod ka ng tanan, Fiona. Ugwa ka mong damgo. Di ba, Atty. Manluluwas? Yes. Tinuod ka na, Miss Fiona. O kini dako usab natong kabubuton sa presidente nga nakakita sa pagkasinsero ni Andre sa pagtabang sa kagamhanan batok sa mga turista. God, salamat. Salamat, Ginoo. Maayong pagpaminaw Pinangga sa gid kayo ka sa Ginoo, Fiona. Andre. Maayo gid kaayo siya nato. But, wa ba ko mahuman, Fiona? Si Engineer Andre Martin, gihatagan usab og authority sa kagamhanan, ilabi na sa nasudnong hugpong sa kapulisan, sa mga kadagkuan, sa pagtabang sa hingpit nga pagsumpo kang Ethan, aron dili na kini makahimo pagkadaot, dili lang sa mga propiedad. Ilabi na gyud sa kinabuhi sa mga inosenteng tao. Kay nagtuo ang tanan, nga way laing tao nga makasumpo og makapugong kaniya. Ang iya ra usab nga inventor, nga mao kining imong hinigugma, nga si Engineer Andre Martin. God, thank you. Thank you gid kaayo, Lord. Kay wa gyud mo pasagdi. Excuse me, Oh, Fiona? Candice! Candice, luwas ka.
Bisan tuod ko na midiriso ako sa pagligid human sa paglukso nako sa auto nga gimanihon ni Ethan. Huwag yapon ko kalikay sa mga samad upon Fiona. Kana tungod sa impact ug nga nagdagan ang sakyanan. Og swerte lang ko nga dito ko mahipuntas dagami daplin sa dan. Og mao sa akong gitaguan. Dihang gibalikan ko og ipangita ko ni Ethan. Og sa iya pagpalayo, wa na ko niya makita. Ug may taong nakatabang nako nga mo mikontak og ambulansya sa maong barangay aron madako sa ospital. God. Salamat sa Ginoo nga giluwas ka pa niya, Candice. Sa kabangis karon ni Ethan. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo, Andre. Kaysa ako lang paglukso, gitugyan ko kaniya kung unsa madangatan ako niadto higayon na. Ug gisampit ko gyud ang pangalan sa Ginoo, na Jesus. Ug gitabangan og giluwas dito niya. Maigi kayo Ginoo Candice. Kinila nahitabo na ako. Nga naluwas ko ni Ethan. Huwag ko matuong na mabuhi pa ko. Na magkita pa may pagbalik ni Andre. Fiona, kini pagbalik mo kang Andre, nasayod ko. Nga karong higayon na. Kung nasayod mo ganit siya, na naluwas ka ni Andre, nakasiguro ko, nga iya ka nagyugi pangita. Unsa? God. Andre. Wala itang nga pagpangilabot pa ni mo, Fiona. Gipangandaman ko na kinidan. Pinigil ang mong panag-atubang o panagkita ng pagbalik. Andre, inahadlo ko. Huwag kayang ikadlukan, Fiona. Kaya wala kay kabalikan pa. Kung mag-atubang may pagbalik, kinaluwas ko na ikaw, di ka kanya. Pero Andre, wala isama kabangis karon sa Ethan. Ug nagtuo ko, nagsiguro ko, na kung dili man niya magpagbalikan ni mo sa Fiona, daghan yun ang maamo nga mga inosente. Pero Andre, excuse me, sir. Ganit. Biyahe ko na ikaw sa Madrid. Ay, mayroong ganun po yung Mark. Sa nabot mong isulti na, Mark. Nung nagpahimon ni kanila yung Fiona Caris. Sir Andre, padali ka pagpahibog ni Mito Suarez. Nga may atake ko sa Ethan sa syudad. Dito sa uptown area. No. Nagkanisag, nagtiman ni Higayunan, sir. Ug daghan na sa pagsunog ng mga store o mga bahay at tigayon sa mga dupit. Kini pinagkis pag-ubay na sa mga postis ko. Ug ang mga mayang sigiyan og sapit nga makita niya. Nag-awag ug naghulbas nimo. Naghatag og ultimatum sud sa usa ka oras. Nga kinahanglan ibalik mo si Fiona niya. Kay kun dili sunugon o paugdawon yun niya ang tibok syudad. No. Sige! Putdan ninyo inyong mga bala, tumog ka na ako! Tanaw tag makapugong ba mo ka na ako? Oh! Ganun lang hulong man ka mo. Ayaw ka mo paghulong. Pati ako, kung kaya ninyo, ayaw ka mo paghulong. Oh! Tabang? Tabang? Patabangan ninyo ang inyong Andre Martin. Kay mga matay ka mo kung dili siya magpakita o dili mo tabang ka ninyo. Andre Martin! Hide ka! Pakita ka na ako! Pakita na ako, animal! Dauban ko ang tibuok syudad o pamatyon ko silang tanan kung dili mo ibalik ka na ako si Fiona, animal! Andre Martin! Pakita! Pakita ka na ako, Andre Martin! Kung kinsa man kaninyo anak kaila o makatawag sa inyong bayani. Pagpalaban ka mo kaniya, aron dili ka mo mga matay. Tagalan ko siya usalang ka oras. Og sulod niya ng taknaa, kung mapakya siya sa pagpakita ka nako. Sunugon ko ang tibok syudad sa Sugbo, og mga matay ka mong tanan. Andre Martin! Hide ka! Hide ka! Kung kinsa ka ninyo ang nasayod, kung hide siya, sayri ninyo siya sa akong gingon. Samtang may panahon ba? Paatubangan ninyo siya kanako. Kay magkamatay kami! Andre Martin! Igo na si mong pagkasalbais, Ethan! Oh. Andre Martin! Ikaw!
Ikaw! Gusto na, Ethan! Bisubra ka! Dili ka nautan ang atong tumong sa pagmugna kanimo. Kundili, sa katarong ug kagayan, sa pagtabang ug pagpanalibot sa katawan, dili sa magpanamas-tamas ug dili sa magpatay. Hilaw! Kung buot kang wala na bisan kinsa nga mamong nining tanan, ibalik ka na ako si Fiona. Kay mahal ko siya. Ako lamang siya. Ug wala kay katungod sa pagkuha kaniya gikan ka nako. Wa ka masayod ko sa kanimong gipanulti, Ethan. Usak ka lang ka imbensyon. Usak ka lang ka masin na may mong bisang unsang higayon na. Kakun buot kung wagtangon ka sa impit. Bahimo ko kinibisa ko sa orasa. Di pagkatawa mo ako, Andre. Nagkinahinay sa pengon ako. Diha ka lang kutob, Ethan! Diha ka lang kutob! O kinsa ka bumando ka nako. Basta giingan ko ikaw! Kadiha ka lang kutob! Ibalik ka na ako si Fiona, Andre. Aron dili ka mamatay. Why si bisan kinsa nga makakuha ug makilabot ng Fiona gikan ako, Ethan! May tabo lang may tabo! Kuno! Mamatay ka, Andre. Mamatay ka! Basta diha ka lang kutob! Nagkadula siya. At magditigdan. Sa ganang gigunitan mo. O gitumaw mo ka nako. Unsa kini akong gigulitan o gitumong ko kanimo? Mao kini ang mutapos kanimo sa impit, Ethan! Ikaw mo'y matapos, Andre! Ikaw! Diha ka lang! Usay na hitabu ka nako. Di ko makalihok. Sumukoy. An Panimo kong kipukos. Andre. Natumba siya. Di ka subukuitan. Apan kinahanglang matapos na ang tanan. Bahin ka rin mo. Kinahanglang matapos na. Shit! Miungot og nga damage ang mga mechanical joints and gears. Sabit na ng bagin sa frame structure ni Bravo. Dili na ko kaya ang pagpasiuli kaniya sa iyang naandang estado. Oh, Colonel Beji. Professor Charles. Colonel, ngano? Kinahanglang makabiya na kita rin napita, Profesor. Kay why Ethan pa nga makabalik din sa pasilidad. Nakuha na siya ni Andre. Unsa? God. Pagkadako si kadaot sa syudad nga nahimo ni Ethan. Bisan tuod kong kumpirmado ng nasanta ni Andre si Ethan. Apan padayon paghihapon ang pagkumbati sa taga-fire department sa daghang mga nangasunog tuhod ni Ethan. Ay, magkadapita si Andre. Piuto kalamot. Maglisod na ta sa pag-penetrate dito sa kinapusurang bahin ng syudad. Kada tungod sa mga debris nga agis pagpanghasi ni Ethan. Ilugar na lang ko. Pero sure kaya ni mo, Gomez. Nasaygos akong gipanulti. Piuto kalamot. Basta ka ilugar lang. Ilugar palihog. Okay, ganit. Salamat. Ari, okay. Manaw sa ko, abagan ko ikaw sa imong pagkanaw, Gomez. Ayaw na. Kaya na ako. Salamat kalamot. Excuse mo, agi ko. Nag-ratsis naman na. Kamay na lang. Excuse me, muadto ko sa akong mga kaubanan nga tuwa-uban kang Engineer Andre Martin. Ano man diya si Andre Martin, ma'am? Nakabiyan na sa kayo sa ka-armored van.
uban atong robot nga si Ethan ngayon sa bagay yung ano gikarga. Kung mao ka na, uwahin na gina ko. Uwahin na ka, ma'am. Uwahin na ka. Yes, si Major Suarez ni. Yes, go. Tinuod og balita kami abot sa imong buhatan nga nagmalapuson gyud si Engineer Andre Martin sa pagsumpo ni Ethan. O uban kami karon ning maong armored van. Din amusab nga karga mismo kining humanoid robot nga si Ethan nga totally down na gyud. Dado na mo siya mismo dito sa laboratory ni Engineer Martin. Kung buot kang magkagsulti mismo kaniya kong, niya siya. Yes, kong. Engineer Martin. Engineer, si Gob, magkagsulti siya ni mo sa phone. Engineer? Hello, Gob. Mapaubsanan ko nga mga ipaselo o dispensa sa naimong kadaot na itan. But, labaw sa tanan, sa imong paghatag kanako og kahigayunan nga makatabang aron mapakgang og masumpo na jud siya sa hingpit si Itan. Oh God, salamat. Salamat, Candice, kay hingpit na gyud nga nasumpo ni Andres Ethan. Salamat. Naibaw ko kung unsa karon ang tinuoray nimong gibati, Fiona. Bisan dili ka pa musulti. Oh, Candice. Nalipay ka nga nag-uol. Dili ba? Candice. Nalipay ka kay sa katapusan. Dili na gayon makahimo og kadaot sa Ethan. Og nag-uol ka kay... Oh, Candice, kay... Nahimo ng kabahin sa among kinabuhi ni Andres Ethan. Og ang akong kasinatian uban niya. Kasinatian nga dili mahimong ilubong sa kalimot. Kana tungod sa mga maanindot na butang. Nga... Ayaw paghilag, Fiona. Igo na. Dili ko lang kapungan ang akong kaugalingon, Candice. Kaysa pagkatinuod lang. Dili ko buot nga mawa ka na mo si Ethan. Fiona. Maunay tinuod, Candice. Oh, God. Dili ko buot nga hingpit nga mawa si Ethan na mo ni Andre. Dili. Nagatuhog na si Fiona. Human makatumar utampal. Hisabtan ko siya. Bisan kinsa naman tingali ang naa siyang kabahin. Dili gituod sa yun nga mawa si Ethan kanila ni Andre. Apan lahi ang akong pagsabot siya mga sinultihan. Kanhi may gisulti si Andre nga sa akong pagsabot nga siya mibati og pangabubho mismo ni Ethan nga mas naduol na kaayo ni Fiona. Gusto na ko mangutanan iya kung sa tinud-anay nga pagtanaw o pagbati ni Ethan. Apan dili ko buot nga malain siya na ako. Pero bisan sa iya lang sinultihan, sa iyang paghilak, nagtuo kong mas bugat gyud ang but ipasabot niya ni. Oh, God. Kung husto ko sa ako nasabtan, dili og dili kini mao. Dili og dili gyud. Daghang salamat nimo, Major Suarez, sir.
sa imo kayo. Nahibaw ko kung unsa ang imong pagpaninguha nga matabangan ko sa imong mga kadakuan, sa mga opisyal sa kagamahanan, nga matagan ko og igong higayon nga masanta si Ethan. Ayaw ko na una, Andre. Kay naghimul usab ako kung unsay angay. Ug salamat nga bisan sa lisod nga mga panghitabo ug sa daghan ng mga nahimong collateral damage, ang mahinungdanon nga sa katapusan dili na mahitabo pagbalik ang maong malisod nga mga hitabo. Pero sa pagkatinuod lang, Major Suarez, sir, ang kunon ko, nga dili pa igo ang bugti sa damage nga nahimunitan. Ang atong kalampusan sa pagsumpo kaniya. Ayaw na gana pag-isguti, Andre. Tinod, ikaw man tuod ang adunay direktang responsibilidad sa tanang mga nahimo ni Ethan. Apan dili ikalimod, ug sakri ang katawang Pilipino, kung unsa ang matuod nga rason o katuyuan nga nung naimbento mo si Ethan. Sir. Apan, ang maong maayo nga tumong, gisanapan lang sa kahakog sa usa ka tawo, sa dungog, sa gahom ug sa bahandi ni Professor Charles. But anyway, himudan ako. Usay mong plano bahin kang Ethan? Oh, ha? Mahimo ba bahibawan? Andre? Buot kong tubagon ka, sir, sa tubag nga ni agyon magigikan sa kinahiladman sa kong kasing-kasing. Andre? Si Ethan, mao ako. Ug ako, mausap si Ethan. Sobra sa na po katuig ang gihimo kong pagtuon aron mamugna ang konsepto sa paggamal ug usa ka humanoid robot. Nga halos way kalainan ako. Og dulan usab sa 20 katuig una mamugna og maimbento si Ethan nga nagmalampuson. 85% sa akong kinabuhi akong gigahin aron siya mamugna. Hinungdan nga sa sud nining maong mga tuig, din ako na usab siyang gikauban. Gikauban nga wa mag-ilang nga siya usa lang ka-invensyon. Nga siya lang ang katumanan sa usa ka damgo nga gitinguha nga makabot. Apan si Ethan, akong kipagkasama, nga kapikas sa akong pagkako, sa akong pagkatao. Ug sa laktod, gipagkasama ko siya, nga mawang akong gininawa. Hinungdan nga dili sa yun nga wadon ko siya sa dayon, sa hingpit gayon. Kay si Ethan, mao ako. Ug ako, mausab si Ethan. Apan kay mas labing mahinungdanon ang kaayuhan sa tanan. Pagkasamahon ko, nga sama ka na tao, dili ug dili gayud mo gamot nining kalibutan. Nga may usa unya ni anak adlaw. Usag-usa ka nato. Mutaliwan ug di na gid mo balik pa. Andre. Usbon ko, Major Suarez, sir. Dagan kay salamat sa makayo sa imong pagtabang nako. Ayaw na ka una-una, pa, Andre. Kasi gikaingon ko na, naghimo lang kita sa husto o angay para sa kaayuhan sa tanan. Onya, nahimutang naman si Ethan din sa imong laboratory. Dili na lang may magdugan. Ikaw naman ibaw niya. See you. Okay, sir. Men, let's go! Gikasubok ko, Ethan. Apan kinahanglan yung kong amo desisyon. Dili lang para sa personal kong katuyuan o motibo. Apan para sa kayuhan sa tanang katawan sa kalibutan. Need to sacrifice your existence. Kinahanglang laglagon ko na yun ikaw sa hingpit. Usa-usa lang nako kapindot nining maong switch. Diya niya na. I'm so very, very sorry, Ethan. Ayaw ka na buhata, Andre. Ayaw. Ethan. Matagi ko sa akong kagawasan.
buot kong magpakabuhi. Ethan. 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 God. Nagdangkol na ko. Ethan. Fiona, Utang buot, Candice. Tabang yung pasabot sa doktor nga. Nag-atiman ako. Gusto na ko magawas din sa ospital. Maayon ako. Huwag ko'y sakit. matod pa sa nurse nga kung gikasulti nga in charge din sa female ward. Huwag pa ko advice ang doktor nga mahimo ka na magawas. Kaya ugma pa ko na makuha ang result sa laboratory test nga ilang gipahigayon nimo. Pero, kinahanglan ako makauli. Kay buot kong pagkiksulti kang Andre. Importante kaayo nga akong pagkiksultihan niya. May mo man mo siyang tawagan, di ba? Dili siya makontak sa iyang phone ug nagtuo kong iya kining gituyo. Ha? Yang gituyo? Saan sa rason? Wa ko'y laing gituho ang rason. Kundili, bahay ni Ethan. Nagtuo kong dili siya buot nga mangilabot ko sa buot niyang buhaton kang Ethan. Nakasabot ako sa buot mong mahitabo. Oh, nahibaw kong nakasabot ka. Fiona, Kung way doktor nga, makahatag na akong clearance aron magkagawas na din sa ospital. Kung kinahanglan nga maghimo og waiver, ako ka na pagabuhaton. Ang importante nga dili ko mauway, nga maabtan ko si Andre. pero Fiona, Dili ka gusto mo tabang ako. Okay lang. Ako na mismo ang mga resgar sa angin akong buhaton. Aron magkagawas ko din sa ospital. Sa musugot sila sa dili. Fiona. Ana sila si PO3 Motilaw o PO2 Balikog diha Gomez. Nga mubantay o monitor ni Fiona diha sa ospital. Basta dili siya mahimong mugawas diha. Gawas gawa pa'y clearance ang doktor ganiya. Ana gyapon siya sa peligro kay at large pamanhang higayuna sila si Colonel BG o Professor Charles. Human naka-eskapo sa himong raid dito sa pasilidad, nagidadaan kanila ni Ethan. Pasabta siya niya na, Gomez. Pero dili siya mamati na ko, Major Suarez. Nabati mo na kung ano siya akong gisultim. Basta watay laing gilantaw. Ang iya ragyod nga seguridad. Isabtan mo tingali ako niya na, Gomez. Yes, sir. Kabahay ni Engineer Andre Martin, may sugoon kong personalidad nga muadto kaniya. Aron sayran sa sabuot mahitabo ni Fiona nga iya ginikugma. Thank you, Major Suarez, sir. Utokan ka gyud, Colonel BG. Kaya wa magtuo ang mga pulis. Kanangita og nagukod ka na to. Og mihimog checkpoint nga kita ba di ang ilang ipangita. Ang luwan nining ambulansya sa barangay hall nga atong gihuwaman sa barangay kapitan nga imong higala. Sa bisan usang sitwasyon, Professor Charles, angay lang nga mo gamit kag yun si Buotok. Usa pa, gikunta ko ng daan ang maong kapitan nga akong giprotektahan sa iyang sikreto nga negosyo sa illegal nga drugas. Unsa? Daghang mga higayon nga nagatabang ko niya dihang nabulyaso ang iyang illegal nga negosyo, Professor. Hinungdan nga dili usab siya magkapalipad kanako ning akong gihagyod kaniyang pabor. Dili gyud. Og may kauban pang driver. Mantigo ka gyud, Colonel. Ikaw na lang mag-ako, Professor. Asa kita mo diretso ning atong biyahe, Colonel? May musugat ka na to sa unahan ng autong ito, nga may atong balinan. Nga maunay muda ka na to sa usa kayati, nga gipanag-iya sa kanhi ex-general nga suod ko sa higala. Unsa ka to? Ex-general? Sige sa nga ex-general. Minungdanon pa ba nga sayran ko ikaw kung kinsa kining mong general, Professor? Dili ba mas importante nga nakalingkawas kita sa mga kapulisan nga nagpangita karo ka na to? Husto ka, Colonel.
Pero, Colonel BJ, kanang... May problema ba, Profesor? Kuan. Mangutana lang ko. Mangutana nga unsa? Unsa mo ka suod kanang giingon mong General, Colonel? Magkapahimuot ka, Professor Charles. Nagasabot na ko sa buot mong ipasabot. Nagtuo ka bang dili kita makasali kaniyan? Dili ka makabasol ka na ako, Colonel, kung mao ka na imusod sa akong una-una. Kamo ang managkaila og matod mo, suod mo siya. Natural lang ka na nga akong bation kay wa ko masuhito kaniya. Korek. Gusto ka, Profesor. Og dili tuod ko makabasol kanimo niyan. Salamat sa imong pagsabot, Colonel. Pero makasali kita kaniya, Profesor. Ipasali ko ka kanimo. O mas makasalig pagani taniya kay kanato mismong duha. Unsa? Unsa ko kanang gisulti mo, Colonel? Kalma lang, Profesor. Relax. Naulsa ka ba? Basta wa kay angayan nga kabalakan. Kaysa ako nang ikaingon kanimo, magkasalig o magkasalig yun kita kaniya. Okay, Colonel. Sa iyang sinultihan, murag may risgo na nagpaabot na mo sa unahan. Mga dili ko ang ngayon mo kumpiyansa kahit nga lang mao kinitawhan na ang iyang gikasulti sa cellphone ni Adtong sa pasigad upan ni Ethan. Wag yung ko'y sari ka ni mo Colonel Beche. Kaya ito pa. Wag yun. Profesor, nahilom ka manggod, Professor Charles. Kuan. Kanang may huna-huna lang ko, Colonel. O, gusto ba ka na? Wa maghihapon mawa si mauna-huna ang kabalaka kung magkasalig bagid kita sa akong hikanan, General. No. Nito ko si mag-isulti, Colonel. Isalig ko kanimo. Og naibaw kung di kagyud makahimos pagbudi ka na ako. Dili ba? Natural. Kayo sa manay bilis atong pinagsamahan, Profesor. Dili ba? Basta sa akon lang gikaingon kanimo. Magkasalig kita sa kong hikalang General. Ipaniguro ko kanimo. Salamat, Colonel Benji. Driver, kisabay ngan mo? Yako, sir. Tawkal ko Yako. Malay po angka. Yako? Kaya sa may matuod mong pangan. Nga, giyanggaan ka mag-Yako, ha? Bilyako? Dili, sir, oy. Giyanggaan ko Yako kay matuod ko nga. Sir Yako, man. Mau ba? Mau na, sir. Gisairan ka ba ni Kapitan Atan kung asa mo kami atot, Yako? Di ba? Sir. Mayo, may madawat kang palipagi ka na mo, Yako. Ng imong pagtabang ka na mo. Salamat, Dan. Salamat yung kayo, sir. Taon-taon ako nga niya sa laboratory o banitan. Papanhangtod ka ron, wa pa na kumalihok ang angay kong buhaton. Ang hingpit nga pag-dismantle sa body structure, Nathan. Inguman sa mga hardwares nga nagka-install siyang system. Aron hingpit na siyang mawa. Pero, ingon sa di na ko kinikayang buhaton. Kay bisan ang akong hunahunaw kasing-kasing, dili buot kamawa siya sa dayon. Itana. Ako lang si Fiona, Andre.
O walay si bisan kinsa nga makakuha kaniya gikan kanako. Ingon sa pagkahidungkan ko pa ang kanhiyang ipamong. Mahal ko si Fiona, Andre. Mahal ko siya. Nakabati ka ba? Mahal ko si Fiona, Andre. Mahal ko siya. Gusto na! Gusto na! Oh, may nagbusina. May sakyan ang nabiyabot. Kinsa maka. Ikasubo ko, Andre, nga tingali galingugan ka sa pagsige og busina sa driver sa mobile patrol. Klaro na lang naisturbo ka gayod. Ang ako nga nagtuok ko nga nakakagyod sa suod sa laboratory ug nga naniguro ko nga mabati nimo nga ana kami miabot na. Ay kanagunaw na, Major Suarez, sir. Gusto lang nga mibusina mo aron mabati na kung may miabot. Kay focus sa bagyo kay ko dito sa soda. Sa pagkatinuod, may sugool gud unta kung usa sa ako masakop nga muanhin nimo aron mo pasabot sa importante na kong tuyo. But nahuna na ako nga ako na lang ang muanhi aron mapaniguro gid nako nga moabot kanimo ang mensahe. Labi na kay may request ang atong kadagkuang opisyal sa syudad. Ito, mas mayo nga ikaw gud mismo ang musulti na kuha na, sir. Kung unsa gyud importante. Most probably bahin yung tingali na kangitan, di ba? Oh, gusto ka, Andre. Bahin ni Ethan og bahin usap sa imong hinigog mga si Fiona nga still na-confine sa ospital. Oh, mau ba? Yes, Andre. Pastilan, kay ikog kubayaan mo, Major Sir. Nga lakip ang bahay ni Fiona. Ikaw pagid ang mupaabot kay nako. Oh, it's okay, Andre. Kaya nagkasulti mi si Police Officer Gomez. Si Candice, labot ni Fiona. Namugos gyud nga mugawas na sa ospital. Bisan wa pa matagi og clearance sa attending physician niya. Pastilan. Sorry gyud kayo, Major Sir. Usbon ko, it's okay, Andre. Nagkasabot ko sa sitwasyon. Kaya lagi dili niya mag-contact sa imong phone ang iyang tuyo, and I understand nga imo kining gituyo kay dili ka gustong madisturbo. Sama na akong gihimo karon nga nagkasamok ka nimo. Ikaw, sir. Bitaw. Wa kagid magkasturbo na ko, sir. Wag yun. Okay. Di na lang tayo magkasugot pa niya na. O kung unsay tuyo ni Fiona nimo mismo, inyo na ka ng duha, wag kulabot pa. Mao nga personaling nang taka nga hatagi siya higayon nga magkasulti mo through phone. Aron kung noon sa may buot niyang ipaabot, diha nimo. Kung doon na ba'y problema o sama, at least direkta nga magkasulti ka mo. Oh, salamat, sir. Right after sa mong pagsulti, tawagan ko siya aron magkasulti mi. Good. About sa lain mong tuyo na ko, sir. Oh, well, about na kini ni Ethan sa imong imbensyon. Mipaabot na gyud og kamanduan nga ato mga opisyal sa kagamhanan nga may desisyon sila nga wag tango na lang gyud sa hingpit si Ethan. Sir. Well, I know deep inside nimo sa imo lang nga sinultihan si Ethan para nimo is more than a man, more than a friend or brother. But your very own self, sama sa imong giingon, nga si Ethan mao ikaw, o ikaw mausad si Ethan. And even if nga nakadesisyon ka na, I know, dili hapon sa'yo na lang kanimo ang paghimo sa ingon. Major Suarez. O hisabtan ko ikaw, Andre. Dili lang sa mga memories ni Ethan tali kanimo o kaniya, ni Fiona. But nahimo na siyang kabahin sa inyo kinabuhi. Uklisoda kining papason pa. Kaya tao ang pag-ilan ninyo kaniya. O napatik na kini sa inyo mga kasing-kasing. Thank you, Major Suarez, sir. Salamat usab kanimo, Andre. Okay, bye. Bye, sir.
Ethan. Unsa may rason ni Andre nga dili man siya makontak? Dili na siya buot makigsulti pa nako, Candice. Mao ba? Oo, agi ko ikasag mo bahay na na Fiona. Si Andre Rigid ang makatubag ni mo ni Ana. Pero ang ala tingali nga mo sabot ka sa sitwasyon karon ni Andre. Kay sayo gyud nga nasubo og nadismaya gyud kaayo siya sa kausaban ni Ethan. Nga may resulta kini dili lang sa pagpangharas ni ini dinhi sa syudad. Daghang pag yung mga inosenteng tao nga iyang nabiktima. Oh, tinuod na, Candice. Pero dili ka ito kapubuto ni Ethan. Kay sayod ka kung unsa siya kaayo, di ba? Diya lang siya nahimong bangis. Dautan o gway kaluoy tungod sa kasalbahis ni Professor Charles nga mo'y miguba ka niya. Oo. Sayod ang tanan ni Ana, Fiona. May mitawag. Tingali si Andre na ka na, Fiona. Si Andre, kid. Si Andre. Hello? Andre? Andre? Fiona, I'm sorry. Unsa ba imong gilakan? Nagudada ka ko siya ako gihilakan. Suma, wa ka gid mabalik diri. Ganiyara ko nagpaabot ni mo. Usban ko, sorry. Mga ikog dispensary mo. May nungdanon kong gyatiman. Ako sa imong giatiman. Si Ethan ba? Ha, Andre? Andre, utang buot. Ayaw ilap si Ethan. Please, ayaw. Fiona. Naibaw ko kung sa imong buhato niya. Utang buot, Andre. Nahimo ng kabahin sa atong kinabuhi si Ethan. Makahimo ka sa pagbalik sa iyang kinayang na usap tungod ni Professor Charles, dili ba? Ayaw siya unsaa. Ibalik si Ethan sa kaniniyang pagkasiya. Nagpakiluoy ako kanimo, Andre. God. Namati ka ba na ako, Andre? Ha? Andre, tumag ako. Namati ka ba na ako? Mubalik ko din sa ospital. Ano ta magsulti? Sige. Balik ako diri sa ospital. Kuha ako diri, Andre. Kay gusto ko makita si Ethan. Please, Andre. Madagsama kami si Fiona. Nga dili buot nga mahanaw sa hingpit si Ethan. Pero kumitid ko sa akong gipasalig sa kagamanan. Ug usa pa, di na ko buot nga mahitabo pa pagbalik ang susamang hitabo nga akong gikadlukan. Unsa may bae kong buhaton? Unsa man? Wa pa si Andre, Candice. Matud niya. Muanay na siya. May nalangan na lang tingali siya, Fiona. Pero may pasalig siya kanimo nga mobalik din sa ospital, dili ba? Oh, pero hapit na mo sa kaoras. Wa pa siya. Sabta si Andre, Fiona. Anausap siya sa risgo. Labi na kay hangtod ng mga higayuna. Wa pag yung madakpi sila si Colonel BJ o Professor Charles nga may miguba kang Ethan. Salbahis nga Professor Charles. Siya ang miguba kang Ethan. Siya ang nakaingon sa tanang kadaot nga nahimo ni Ethan. Salbahis siya sa tanang mga salbahis. Dili lang kay dakan ang naamong sa iyang kasalbahis. Lakip usab ako. O mismo si Andre. Iya usab nga nabiktima tungod sa iyang kahakog sa dungog. Igo na, Fiona. Medyo... misakit ang akong mga samad o bunog. Bisan may mga bindahin na kini. Tunog bang gud ini sa gawas ospital. May mo ba nga mobalik na lang kita dito sa sud? Sa imong kwarto? Atulan na to, paabuton si Andre dito. Maabuton na lang kita siya. May mo ba, Fiona? Ay, salamat. Nakatawag rin si Fiona o pinaabot kang Andre. Pero yun na. Ginawa pa man sa mo abot si Andre.
Sa kaya ang nadugayan sa pagbalik din eh. Tawagan ko unta siya pero after sila nagkasulti ni Fiona, dili na usab makontak ang iyang phone. Tuod ning papakiluin ni Fiona kaniya, na dili totally i-condemn si Ethan. Nga dili kiniwad on sa hingpit. Kaya pisan siya, supak sa pagkawagtang kang Ethan. Kagipakasama niya ang tao, ulabaw pagani sa igsuon si Ethan. O kabahin kini sa iyang kinabuhi. Nga may konsepto pagani siya sa iyang pag-imbento ni ini. Nga si Ethan, mao siya. O si Andre, mauusap si Ethan. Shit! Kadtong Ethan, may nakaingon kon nganong naingon kita ni Colonel. Kay kung wa palang unta, mutulibagbag ang maong robot. Ugwa niya kita makontrol atong mga higayon na. Dili kita maingon ini. Nga naisama sa mga iro nga way tagiya ug libod suroy. Kalma. Relax lang, Professor Charles. Nausak ba? Nahitabo lang nitabo. Wa ni kita mahimo pa. Suma, wa ko ikaw basula nga way nahimo sa pagkontrolar ni Ethan kanato. Dili ba? Di lang tingali ko makahimo sa iyo pa. O kumpiyansa kayo ko, Colonel. Lakip ka usab. Usaw ka nang ipanulti mo, Professor. Magbinasulay ba kita? Nagmahay ko. Pili na nagigayon nga nakuha na to si Fiona. Ug sayo na lang unta kayo na to ang pagkuha ni Andre aron siya mapatay. Apan huwag kita maggamit sa itong mga utok. Wa! Ugol sa'yo na si Muna-Huna, Professor. Ha? Usa! Pastilan. Di amaday ko makatuog sa labi niya ng ospital sa pagpinaabot ni Andre. Kumusta, Fiona? Oh, Ethan, ikaw ba kining ako nakita? Nganong imo ni anak ni may itsura? O sige, itabo ni mo. Naulian og nabalik ka na sa imong kahimtang. Di ba, nakuha og gidahakan ni Andre sa iyang laboratory nga totally wa na mo trabaho ang tibuok nimong system? Naka-revive ko og Miss Capo. Og ni ako. Aron maud dagon ko ikaw. Dali! Uban ka na ako, Fiona. Uban ka na ako! No! Ethan! Ayoko na na! Ayoko na na! Ayoko na na! Fiona! Fiona! Fiona, pagbata! Fiona! Fiona! God! Candice! Gusto na. Kaya napaghila. Nagdamko ka lang bahay ni Ethan. Oo, nagdamko ko. Pero lahiyang iyang itsura. Kadlukan kayo kinikan. Unsa? Apa nang iyang tingog yun ni Ethan? Fiona. Ganong ingon niya itong iyang itsura. Ganong ingon sa dili na usap siya si Ethan. No! Sagi kaingon ko na, nagdamgo ka lang, Fiona. Huwag naingon ka ni ini tungkol sa pagsigimog huna-huna kaniya. Pero si Andre, nga naghangtod ka nun, wa pa siya. Ay naman dahil siya. Kung tawagan sa siya, dili na sa makontak. Iyan na sa nag-i-off ang iyang phone. Maubitaw. Kaya gisuwayan ko usap siya og kontak samtang natog ka. Og unattended yun ang iyang phone. Oh, ang ako karang phone. Tanama, basig bibalik siya tawag. Oh, dili na ikaroon ang akong phone. Ay, base na akong phone ang ngani sa akong bag. Kadit lang. Ang akong game phone. Kadit ha. Si Andre ba? Siya ba ka na may tawag ni mo, Fiona? Dili, si Major Suarez. Yan may tawag magka si Sir niyang oras sa gabion. Hello, good evening, Major Suarez, sir.
Gomez, mayo kayo pa di magkamatok. Itay-itay na inyong security niya ni Fiona sa ospital. Sultihang imong mga kaubanan niya. Ilibin na sa nagbantay sa gawas. Kay may information tayo na dawat nga niya karoon sa syudad sa Colonel BG o Professor Charles. Mao ba, sir? Mao ka na. Mao nga ayaw gyud ko mo pagkumpiyansa niya. Kay desperado ra magkini mga tawara. Ang ato panaganaan nga dili sila magkahimo kadaot ka ninyo diha. Ilabi na gyud kanila ni Andre o siyang hinigugma nga na-confine karon diha sa ospital. Okay, angay kabalakan, sir. Kami may sure kaming gihimo dire aron nga way si bisan kinsa makahilabot ni Fiona dire. Good. Very good. But about ni Andrew, sir, sa pagkakaroon, wa may access niya. Nabala ka gani karon si Fiona dire. Kay, wa pa gyud mabalik si Andrew dire sa ospital nga supposed to be. Mga ingon arong orasa, ani ana unta siya. Base siyang giyon kaganiha nga nagpaingon na siya dire. Diyan nagkasulti sila ni Fiona sa phone. Unsa? Oh, no. Sige lang. Basta manog ka to, ha? Kamu na'y bahala sa imong mga kaubanan niya. Kami na'y bahala nga mo follow up karon ni Engineer Andre Martin. Thank you, sir. Magkisulti ko ka diyo, ti Fiona. Yes, sir. Fiona, si Major Suarez, gusto siyang makisulti ni mo kadiyot. Hello, Sir Suarez? Ma'am Fiona, relax lang, ma'am, ha? Huwag kaya angin kabalakan bahay ni Andre. Kay kontrolado lang to ang sitwasyon. Muabuto na sa matag karurugon niya diha sa ospital. Paabuta lang. Palihog lang taon ko pag follow up ni Andre, sir. Kinabalakan na ko kung anong hatod ron wa pa siya. Nadlo kong makita siya ni Colonel BJ o Professor Charles. Okay, Ma'am Fiona. But relax lang. Karoon niya may sa field aron mo follow up ni Andre. Just keep your line open, ha? Kamulian ni Gomez, kay matagkaroon noon niya. Mag-update me ninyo sa among lakaw diri. Thank you, sir. Nauna-huna na ko, Colonel BJ. Musugot ba lang kita nga inunay-ini nga itong kahimtang na pinangita sa balaod? O nga, kinanglang mag-amping sa atong mga lihok, kay may patong ang atong mga alang ni bisan kinsa, nga magkadakop, magkapatay nato. Samtang ang animal nga Andre Martin, nag-enjoy sa gawas. Mahihubag ditsuhon mo, Profesor, kung sa ibot pong ipasabot. Napanglantawan ako, Colonel. Gadiligid sa iyon ang atong kahimtang. Labi na sa pag-iskapo na yan problema sa atong pagkapinangita. Nabisan gani ang atong mga anino, ato pang-ikadlukan sa pagtuo nga basin kini og bisan kini atong anino, mubudi ka na to. Kaya wag kita makasiguro kung unsi atong dangatan sa unahan. Labay na karon, nga wag kita'y kunta kang Nicolay, nga mauna lang yun unta ang makatabang ka na to. Nga maoy, buot kong mahitabo nga sarili pa kita maapike, makapanabla na kitang daan, makuha ug mapatay na to si Andre ug ang tanan ngang suod nga mahimo usab ninungdan nga kita na ingon ini. Naghula-hula usab ako diyan, Profesor. Apali ni gayon na. Dili kinasayon. Labi na nga nagtago-tago kita. Sayad ka yun, Ana. Oo, ako mismo. Nagpangagot ang akong mga ngipon sa kong gusto. Nga mao ang makapatay ni Andre Martin aron matagbaw ako sa kong kalagot niya. Influensyado ka, Colonel BJ. Kay kanako, daghan kag mga koneksyon. Nganong dili mo man kinigamiton? Hagit ko ginikani mo. Oh, Profesor. Mahimo na to kining butangan. Nga dili kita mismo may mulihok niya. Colonel. Mahimo na to kinibutangan nga dili kita mismo ang mulihok, Profesor. Tinuod ka na. Kapan nganong wa mo man ka na buhata. Imo ba kung nga daw sama si mong sulugoon, uulipon, Profesor? Karusalang! Kalma lang, Colonel. Wa ko ikaw sugo, ah.
Igo lang akong mipadayag sa niya karon sa akong una-una. Naunsa ka ba? Ayaw lang gani pagpabuang-buang pa, Profesor. Dako na kayo ko kung buot mong isod sa iyong bulsa. Ay, sa ka ba, Colonel? Wa ko magmin nga unsa diha. Ang ako... Gusto na! Galing nagtuo ka. Nga dili na ko kaya nga luwasol akong kagulingon. Nga wa ka. Kaya na ko kini, Profesor, na mag-inusaran. Ay, naunsa ka ba, Colonel? Igilain mo man sa pagsabot ang akong gisulti. Kaya unsa man ibot mo ipasabot ini. Gibuangan ka man ako. Kalma. Kalma lang, Colonel. Kalma. Wa ko makig-away kanimo. Uli kita angay nga mag-away, di ba? Nga may pinagsamahan kita. Usa. Ang higala kong ex-general kining mitubag. Hello, buddy. Colonel BJ, speaker kini nga itong palagsulti sa buwan. Naroon nga, mabati ni Professor Charles sa katuloy palagsulti. Ha? Oo. Profesor, ipalaw speaker ni buddy. Ang higala kong ex-general ang among palagsulti aron mabati mo kini. Sige. Mamati ko. Kadiyot. Hello, buddy. Na loudspeaker na ang akong phone. Okay, Maday. Usa kini ka kasaligan nga informasyon. Yang miabot ka na ako. Gikan sa sulod mismo sa halay sa kapulisan, dinisado. Labi na yun sa intel. Para kini kaninyo, Professor. Namati ko, buddy. Okay, sige. Pamati ko na niyo, General. Ikasubo ko ang magsulti ka ninyo. Yang mibalik sa agi ang yabi, yung maong tayo mo kuha ka ninyo niya. Kanadukod ka ay natulugan ang inyong presensya diha sa inyong libutangan. Inulan, yung kinahang na magabiya na yung tabo diha, samtang wapa mo abot diha ang taga-intel yung muhimog operasyon halos sa pagdakop ka ninyo. Usa? Shit! Hello, ayaw ka magkabalaka. Kaya nagpaingon lang kami diha sa kaysa sa kabahan na mao inyong sakyan palayo diha. Oh, Major Suarez. Nabalik ka din eh. Oo, Andre, kay aron ka pag-secure ka ni mo din sa imong laboratory. Mayo kay aptan ko ikaw. Mulakaw ko na rabon ta, di ba? Oh, sir. Musakay na gidunta ko sa auto. Muadto ko sa ospital, di na-confine si Fiona. Kagani haron ta akong muadto. Apan sa gibati kong kakapoy, nagkatuog ko. Hinungdan nga karon pa kumuadto. May intelligence report kita nadawat, Andre. Bahin sa presensya na ni Professor Charles o Colonel BJ nga nagtinguha sa paggawas din Sugbo. Mau ba, sir? Nalihog na karoon ang tanan ang units na to sa kapulisan aron masikop sila. Aron matubag ang tanang kadaot o krimen nga nahimo ni Ethan. Diin sila ang mastermind o responsable. Ay naman ay mong higalang nga ex-general, Colonel BJ. Wa pa man lagi. Tingalig, mauwahi sila o maabdan hinoon kita sa mga kapulisan nga nagpangita karam kanato. Relax lang, Professor Charles. Niya na turo sila. Tara ba? Tara sa unahan. May hayag sa sakyanan nga nagsigibot. Hawalihain, sila na ka na. Kinahalang maniguro kita, Colonel. Kaya tingalig, lain ka nang nagsingabot. Kaya ang mga pulis na kanang nagpangita o buot mo dakop ka na to. Gusto ka, Profesor. Way kumo kung maniguro. Kariyot, tawagan ko si Buddy aron kung pirmahon kung hain na sila. Wapalibak si Buddy. Siya na kinig mitawag. Akong i-loudspeaker, ha? Aron mo mabati ang among pagsulti, Profesor. Diya. Hello, Buddy. Manawag unta ko ni mo, apan naunhan man ko ni mo. Hay na ka mo. Hello, Colonel BJ. Bale, doon na kami diya sa inyo, libutangan. Bisumay na kami sa gamay daan, paingon diya. Kung mao, ang hayag sa sakyanan nga among nakita nga nagsigabot, nga among limutangan, o na ka na ang headlight sa inyong gisakyan.
Roger, buddy. Kami na kini. Salamat, buddy. Nagpabati si Professor Charles sa atong pagsulti. Doon na kami, buddy. Professor Charles, wala ka mo nga kabalagan. Kay, niya na kami. Hangtod di mga oras sa Candice. Wa pa gyud mo balik og tawag ang inyong labaw nga si Major Suarez. Di ba matod niya nga mag-update siya sa ilang lakaw matag karon og unya? Labi na bahay ni Andre? Bitaw. Kana, basta na yun na kanang labaw ang mitawag, Candice. Si Major Suarez na good Fiona. Kanina. Hello? Sa makausap pa, good evening, Major Suarez, sir. 15 past 12 midnight na Gomez. Morning na. Ay, tuod. Sorry, sir. How's Fiona? She's still awake, sir. Nagpaabot siya sa imong giingon nga mag-update ka. Updatean minimo, bahin kang Andre. Nagpamati karon siya sa ito pa nagsulti, sir, kay akong gi-loudspeaker ang akong phone. Okay. Ma'am Fiona, good morning, ma'am. Pastilan. Naikukuli mo nga past midnight na wa ka pa di matuog. Okay lang, sir. How's Andre, sir? Yes, ma'am. Don't worry. Wag ka na ang ikabalakan. Andre is safe and secured. Nagpengon karon siya diha sa ospital nga imong himutangan. Ug may pulis kong gi-assign nga may uban kaniya for security. And I think a few minutes from now, maybe 15 to 20 minutes, maabot na siya diha. So, relax lang. It's okay. Thank you, Major Suarez. Thank you, good kaayo, sir. Salamat sa mong concern, Candice. Nga bisan tuod may gipamati ka tungod sa nahitabo mo. But still, may offer ka sa imong serbisyo para ni Fiona. Ay, ka na gano'n na, Andre. Basta naalang ko ikatabang, malipay ko. I'm sorry. Nagkinalang ka na gid og pahuway. Kay dili pa sab kaayo dugay nga miabot ang mga relibo ninyo sa pag-secure kang Fiona gani. Huwag ay angay kabalagaan ako, Andre. Andad ako na ini. Nakasabot ko. But in imong sitwasyon, sa imong hiyagyan, you also need precious time to rest. Thank you. Dili ka nga magpasalamat na ako. Ako mo ay angay nga magpasalamat mo. O niya, mabaka na itong lalisan kung kinsa ang angay magpasalamat na to. By the way, nagkasulti na ba ka mo ni Fiona? No. Kay nakatuog siya sa kong pagsuod sa iyang kwarto na yung ospital. O nahinano kay siya. May lang nagkinahanglan yun siya sa igong pahuway. Naluoy ko niya. Kay kagani harag yun kaya na siya sa iyong paggabi nga nagpaabot sa imong pagbalik. O kay wala yung kamuabot, nakatuog siya. Nya, nahigmata na usab o nangita ni mo. O mihilak. Naguol siya nagunahon na sa buot mong buhaton kang Ethan. Mao ka na ibuot kong pakigsultihan niya, ugma. Ugma agad sa buntag inigbata niya. Sa pagkakaroon, di ko lang una siya tugawon. Today, kining dilitan lang ka langayo, no? Kay muli para ba kasi mong gipuyan? Sige. Sa ako nagkikaingon, anad ako ni ini. Used na ko ni ini. Doon, wa ka ba maka-update sa manhunt operation karon nila ni Major Suarez? Sa ilang pagpangita ni Professor Charles o Colonel BJ? O saan ka karoon yung resulta sa ilang lakaw? Sa mo pa nagsulti ni Major Suarez sa tuno siyang sinultihan. Confidensya. Nga ilan ang madakpan si Professor Charles o Colonel BJ. Matod sa akong sakop nga naniid dito sa pribadong pantalan nga inyong gipunduhan kaganina. Kaya nagpaabot ta sa yati. Professor Charles, buddy, mga 10 to 15 minutes lang ang nakalabay. Miabot ang reading team nga mudakop unta kaninyo nga pinanguluhan ni Major Catalino Suarez. Mao ba, sir?
Kung mao, dako kay may utang habuton kayo ba di? Si Professor Charles. Kay kunwa ka pa, hayan, nasikop na kami nila. Mao ginunta na inyong dangatan, badi. Professor, Siyempre, utang kabubuto nato ni Buddy ang atong kaluwasan. Dili ka ba lang magpasalamat ka niya? Ha? Nga anong dili? Dako yun kayo ang akong pasalamat ni mo, sir. Nga gitabangan mo kami. Pero tingali, dili pa kami makabaos na ni imong kaayo ka mo. But, laumi, nga dili yun na mo kalimtan kining imong pagtabang. Correct. Maugyo ka na, Buddy. Actually, kung magpabot ang malanggani ang usa ka tao sa bugti sa iyang nahimo, matawag mo pa ba ka na o pagtabang? Dili. Dili ba? Kaya nag-after man siya sa bugti sa iyang nahimo. Pero para nako, amatuod niya pagtabang, magpaabot og baos o bugti sa iyang nahimo. Kaya ka na pagtabang. So, kinasing-kasing kini. Sinvergüenza. Mao yun, sir. Mao yun. Maugyo ka na akong gibiliban ka rin mo, Buddy. Higala ka yung tunay. Maong wag yung paglubad akong pagdahi ka rin mo. Sukat pa yun ka to. Well. Ikaw yun, Buddy. Tuod. Feel at home lamunin nga kong gamay nga rest house. Kung ganahan mo nga bukaon, hala. Lain na kang pagkaon niya sa ref. Lasa'y mga dilata niya. And as long as nga ganahan pa mo ka bustay din samtang wapa na ito ma-arrange sa inyong pagbiya din sa Cebu, wa mo yang nga kabalakan. Kay, safe ragin mo. Okay? Thank you, Buddy. Salamat, sir. Daghan yung kayong salamat. Nakadaig ako sa inyong kasod, Colonel BJ. Ni Buddy. Talagsaor kayo. Ang sama kaniya nga higalang wa magpaabot og bugti sa kaayo ngayang nahimo. Sa Tagalog pa, Professor, iba ang aming pinagsamahan. Sa pagkatinuod, estudyante pa lang kami sa college. Nagkasuod na kami. O magtinabangay sa bisan usang butang. Sa maayo man o sa bisan illegal o binuang. Ha? Naursa ka ba, Professor? Isa ka mo lang kilay ni mo. Ha? Colonel. Nakasabot ko ka rin mo, Professor. May pagduha-duha ka ni Buddy. But sa ako lang gikaingon ka ni mo, kasaligan siya. Makasalig yun kita ka niya. Kumusta na ka mo din sa ospital, Andre? Wabag ka mo na matikdan nga katingad ang din sa nga matul pa makahatag og hulga sa inyong seguridad. So far, Major Suarez, sir. Sir. Okay rin ang tanan. Nakailasan ko sa mga police personnel nga gi-assign din sa paghatag og seguridad ng Muni Fiona. Okay, naniguro lang ko, Andre. But anyway, may update ko nga isulti ka ni mo bahin ni Professor Charles o Colonel Vipche. Mao ba, sir? Unsa ka na? Since nga nakuha ko og pagsalik ka ni mo, sultihan ko kung ikaw bahin ini. Nga pipilang ka oras gikan karon, mahuklas na kamot sa kapulisan ang duha ka mga wanted sa Manor. Unsa? Tinuod ba kini, sir? We hope nga dili mo ko ba ang hilom na mo karong negosasyon sa usa ka informant nga makasulti ka na mo sa exact location karon o dapit makitaguan karon nila ni Professor Charles o Colonel PJ. Mao ba, sir? O sasama nga hikayon, dili usab kini kakompensahan. Kay may feedback ang atong mga informant. Nga usa ka ex-general ang gidangpan og miprotehir karon sa duruha. Unsa?
Murag may tuyok ng akong pananaw, Colonel Biche. Mayaw nang ipahuway na. Tuyok? Kusa ka ba, Profesor? Gamay lang noon yung hinabilin sa pinog ato ginom. Ato na rin tiwaso. No. Gusto na katong akong nainom, Colonel. Kay sa akong tanaw nimo, ako yung napamatudan. Gwapo, kagyuday kayo. Sa? Pastilan. Huwag ko magtuo nga may pagkasiaw ka ba niya, Professor Charles? Oo, unsay pasiaw. O kasi naging mo nagpasiaw ko. Huwag ko magpasiaw, Colonel. Tinaon ka na yung akong gisulti. Colonel. Shit. Bullshit. Nga nung manghikap ka ba, Professor? O bayot ka ba, ha? Ha? Tinoon ba niya ang kanina kong nadunggal nga maungawa kay asawa o bisan uyab kay bayot ka? Mawa, Professor Charles? Damn it! Dili ko bayot, Colonel. Pero you know what? Pero ganahan lang ko nimo. Well! Colonel Biche. Bullshit! Unsa ka ba kinini mo manggitapi akong kamot? Namaraygra ko nimo ka. Katong na rin to, Professor Saspe. Kitingal ni kining butilya sa bino ang makapatog karon nimo. Ako ni ibuna si mo ko. Unsa? Impacto General. Si Professor Charles. Bayot. Giluon ko sa animal ba di? Ulo pa lang ko magpugong. Mabuakil siyang katong jumbo ng botelya sa bino. Kalma lang pali. Naunsa ka ba? Jutay lang pailog. Gamay lang yun kayo og kuwang tuwan. Nagpugong ninyo ko sa kong kaulingon. Tungkol sa itong plano. Mayo kay. Nagkahiskot ka niya. Hay naman siya. Tuwa. Katong nas kwarto. Mayo. May update ko sa itong ang kasabutan bali. Ano nga itong makuha ang reward, money. Nga gipatong sa iyang sa bisan kinsaman nga magkalakop o makapatay niya. Nasodi siya sa itong laang, badi. O bitugin siya sa itong ipatuo ka niya. Bahin niya itong yate, kunuhay, nga makuha ka na mo niya itong pribadong patalan. O nga man na yun ang among pag-ikyas. Kay may taho kang nadawat nga naditikan ang among presensya sa maong dapit. Nagsugod na kagabi ang akong parsyal nga pagpakig-negosyate sa usa sa mga opisyal sa kapulisan din sa Sugbo ba di. Kung kon masiguro na ulian nato, umaklose ang mao nga negosasyon. Kung nga masiguro na yun nato nga makuha ang reward money nga gipatong sa ni Professor Charles, magtunga kita sa 3 milyon. 3 milyon? Tag 1.5 million kita. Mali. Ang mga buang. Napatuo ko gyud si Colonel Biche nga nahubog ko. Imadlan ko na kinigdaan imong plano, Colonel. Ako na kining napanglangtawan. O natuog yun ang duha ka mga hungog. Nasuot ko silang busa sa ilang laang. Kamu na lang Professor Charles, Colonel Biche. Bale. Sige. Naman, tagpulampos ba ka mo sa inyong plano, patong na ko. Tanaw ta. Sige na, Colonel.
Bisan tuod ko nakatuog na dito sa kwarto si Professor Charles. Diligya po kita maayo nga kumpiyansa. Kay iso nagmabulilyaso ta. Dili kita makatugot. Nga ang siguro nga kwarta na mahimong bato pa. Okay, bade. Magsulti na unya kita balik. Kada dili gihapon na matikdan ni Professor Charles. Sige. Mo-update raw niya kung imo matagkaroon o niya. Bahin ini, ha? Ang tonto. Bugo. Julog. Ug hanggaw nga Colonel BJ. Nagtuo siya. Na seryoso kung nakingsabot niya. Impacto General Sinvergüenza. Linghod kapag yun ug diskarte. Kung malay hiskutaan, Colonel. Hilaw kapag yun sa mga duwa nga ingon ini. Hinungdan, nga dili ka productive sa imong pagkapulis. Ug natiguang ka na lang sa imong pagka-Colonel hangtod nga na-wanted ug pinangita ka na lang sa balaod. Sinvergüenza Impacto General. Pinangita ka sa balaod sa mismo ug kaugalingon nimong mga kaubanan sa kwerpo. Salamat mga bro sa inyong presensya sa paghatag og seguridad na mo ni Fiona diri sa ospital. Ay, nakunaas, Andre. Ikaw lang may nagtuman sa mong trabaho. Ano, sir? O, kalipay na mo nga magkaserbisyo ni mong sir. Nga dako sa pagkayog natabang batok sa terorismo. Samahan ninyo nga igulang nagtuman sa inyong trabaho. Igulang sa kung naghimo sa angay buhaton. Nga gitanaw na kung makatabang og makaayos tanan. Nakadagyo kayo ko anang imong prinsipyo, sir. Masab ko, sir. Kung ingon pa unta niya na ang kanang tao, pag kanindot sa kalibutan. Bakit? Usman ko, salamat ka ninyo. Kay karong adlaw, expected na nga magawas na si Fiona gikan sa iyang pagka-confine diri. Ug ang clearance na lang sa attending physician ang gipaabot para ma-discharge na siya diri. Mao na nakaapan ining mga private hospitals. Nga bisan bahimo na lang ilang i-release ang pasyente, mangita pag isal paagi nga ma-delay kini aron nga mas dako ang babayad nini sa ospital. Ano lang ko pagsultihan na, Fiona? Tinuod nga may mga panghitabo ng ingon anak. But, dili na to generalize. Kay dili tanang ospital nga naghimo anak. May mga doktor lang yun nga maniguro nga makagawas ang ilang pasyente nga hingpit na yung ang kayuan. O para nako, mao kanay labing mahinungdanon kayo, di ba? I'm sorry, Andre. Wa kay ang pangingon og sorry nako. Nya sa man, nya naman kining release paper og clearance sa atong paggawas dinhi. Sa pamaytong paabot. Ay, basig si Candice na. Candice, ikaw na ba ka na? Wala gilak. Hi. Good morning, Fiona. Andre. Good morning. Good morning. Oh, abi ba na ko, di na tamo maabdan pa din, he? Gibana-bana na ko, Candice, nga moabot ka sa dili pa mi makabaya din sa ospital. So, kay magkagawas ka naman, Fiona. O na'y problema ang imong mga laboratory results? O, Candice, gikaluyan sa Ginoo. Oh, salamat. So, kanya na mas Candice, it's about tayo nga malakaw na ta. Nagpaabot ka na to sa gawas ang mga pulis nga mo-escort na to sa atong pagpanggawas. Kaluoy ni Ethan. Ingon sa matuod jud siya nga tao. O ingon sa walay nahitabo kaniya nga naghigda ni ining bildo nga lamesa dinhi sa laboratory. It's not working, Candice. Ang tanang bahin sa iyang system, dili na mo function. O gagig pagsunod sa kamanduan sa kagamanan tungod sa ngilag nga panghitabo nga gikalambigitan ni Ethan. Bisag supak pa sa kong kabubuton ang ngayon siyang wadon ug kalimtan sa dayon. Kung buhaton mo ka na, Andre, sama lagad patay mo ako. O kung buhaton mo ka na, patyaon ako. Patyaon ako, Andre. Fiona. Mo kanay akong problema karon, Candice. Si Fiona. Kay dili sa mamati na ako bisag unsaon ko pa sa pagpasabot. Ug committed ko sa kagamanan. Nakapasalig na kong kanila labot ini. Sige kaingon ko na nimo, Andre. Nagkasabot ko sa gibati ni Fiona. Og bisan nga ni ikaw,
Sa pagkangahan nga ikaw mismo ang tinubdan ni Ethan. Dayak na lang nga supag yun sa imong kabubuton ang buot mahitabo sa kagamahanan nga to kang Ethan. Tinood ka na, Candice. Di ko muling muda na. Onya. Sabay mo na ho na sa gisulti o buot pasabot ni Fiona nga mahitabo. Ambot lang. Ambot lang. Huwag pa masayad. Gusto kong mutabang sa pagpasabot niya. Apanahibaw ko nga sama ka nimo. Dili sa ko niya pamation. Kaya bisan ako personally, bisan paghangyoon ko nimo sa pagtabang sa pagpasabot niya sa buot nga mahitabo sa kagamanan, dili usab na ko kaya. Kasi pagkatinuod lang, bisan kin sa tingali, nga makasinati kang Ethan sama nako. Nga sa makadiyot lang, nakauban o nasinati ko ang iyang pagkasiya, ang iyang pagka-Ethan. May koneksyon na usab ako nga to kaniya. Bisan usa lang siya karubot. Oh. Huwag ka na. Wa na himong imposible. Kay ang konsepto sa imong pagama kaniya. Ang imo mang kaugalingon, Andre. Ang imong natural nga pagka-ikaw. Nga dili lisod nga ikasinabot. Og labi ng dili lisod. Higugmaon. Candice. Og swerte kay si Fiona kanimo, Andre. Swerte kit kaayo siya. Oh, God. Noon sama ko. Napanlimutan man ko. Yun usanawa ko sa akong kagalingon kaganiha sa mong panagsulti ni Andre. Nada ako sa bulog sa gihilom ko na pagbati nga to kaniya. Ngano nakahimo man ko ato? Ano man? Kauaw. Ikauaw ko nga akong kagalingon. Oh God. Nagpagkauaw ko kang Andre. Nagpagkauaw ko niya. Naluhi ko ni Candice. Apan ko tubrak ni diya. Kaigsoon lang ang akong pag-isip niya. O kay sama sa igsoon. Wa lagi labaw pa nini. Wa lagi ito. Kay sahid usab siya. Nga na si Fiona sa akong kinabuhi. Ug mahal ko siya. Wala siya magpaibaw na mo, sir. Ano, sir? Ha? Nagkasulti na may ganiya. Abi na kuha, sir. Ito, sir. Sa man, okay na mo din. Okay na, sir. Okay na. Okay, sir. Okay na. Salamat sa inyong presensya, ha? Ug sa paghatag og seguridad na mo din. Wala problema, sir. Okay, sir. Kung doon na ganay mo ikinahanglanon, pabugnaw, mainom or snacks or bisan unsa nga inyong pagkaon, naratay pagkaon des road. Okay? Makita din sa monitor sa kwarto si Fiona. Nga tuwa sa suit sa laboratory. Nga pabiling nag-apong kang Ethan. Naghilak ka nagsudong nini. Wa ko makasabot sa kong kipati. May batig silos sa akong nakita kaniya. Fiona. Nahugyod ang iyang pagbati nga tukang Ethan. Ug di sa ko makabasol niya. Kaya nasayad ko. Ang kunon ko. Nadako kong pagkuwang niya isip iyang hinikukma. Ano? Kipakiksultihan niya si Ethan. Bisan dili na kini magkabati. Ug di na makatubag niya. May mabati na ko din sa monitor ang iyang pagpakiksulti kang Ethan. Apan dili.
Dili ko gusto mapati. Dili. Ethan, dili ko gustong mawa ka na ako. Dili yun. Kay giisip ko ikaw, dili lang kamahin sa among kinabuhi ni Andre. But sa akong personal nga kinabuhi mismo. Gusto kong mapalikas sa imong pagkaikaw. Apan unsaon man. Nga bisag si Andre nga mo'y nagmugna kanimo. Bisan supak ko sab siya nga wadon ka sa hingpit. Nagkadesisyon naman nga tumanon ang mando kaniya sa kagamanan. Aron malikayan nga may tabo pa pagbalik ang krimen nga imong nahimo. Unsay ako buhaton, Ethan. Nagkapugngan ko siya rin eh. Unsa man, Ethan. I know nga ano nagyoy conflict of interest. Tali ka mo og Fiona Andre. Bahin sa imong humanoid robot nga si Ethan. Wa ko magtuo, Major Suarez, sir. Nga ingon ba dahil niinig kalisod? Nga ato bangon kini problemahan. Yes, tinuod ka na, Andre. Kung itandi lang nato si Ethan sa usa ka hayop, sa atong binuhing hayop nga sa Marsairo, mag-uol magani kita kung kini mamatay nga dili gani personally nga ikasulti. How much more kang Ethan nga bisan unsa nga paagi usod sa dugay nga panahon inyong gikauban. Nasinati ug daw sama sa ordinaryong tao nga dali mong ikasabot. Wa man siya kalainan sa imong kinaiya mismo nga mao'y nagmugna kaniya. Kay si Ethan mao ikaw o ikaw mauusap si Ethan. Sir, But anyway, hataga na ito gigayon si Fiona. Kay tingali, hopefully, sa nga-to makadawat raw niya siya sa realidad. Sa kamatuoran, kung lumalabay gani kita nga tao nga may kagalingong espiritu, unsa nagkaha si Ethan. Naisama lang siya sa kabutang nga anytime, mahimo mawa o mahimo usab nga magkuba o dili mo na maangkon pa. salamat kayo sa mong pagsabot, sir. Nagkinahalang ko ini. Wa kay ang kay kabalakan, Andre. Isabtan ko ikaw. Isabtan ko ang tanan. Nga kung buot gani ni mo una-unaon, nga kung lisod alang kang Fiona ang pagdawat sa kamatuoran, unsa nakahaka ni mo mismo, nga personally, mao ang tinubdan nga nagmugna ni Ethan. Sir. Okay. I'm sorry, Andre. I'm so sorry. Dili ko intensyon nga matandog ang imong pagbati, no? But gusto lang usab na ko nga ipabati ka nimo nga may tao nga nakasabot sa imong gibati. Sa imong gibati nga wa makabasa ang uban. Salamat sa imong simpatiya, Major Suarez, sir. Daghang salamat. Mayo kay bitawag ka. Kumusta naman hanggang ko nga gisugo ka nimo sa pagpakignegosasyon alang sa atong pag-surrender o pagtugyan kang Professor Charles o kang Colonel BJ mismo aron nga makuha nato ang reward money nga gipatong sa ilang mga o. Ha? Usay si Professor Charles ang atong itugyan sa mga pulis? No! No. Lagip si Colonel BJ at usab nga yapil sa negosasyon. Galimti nga ato sa higala. Ang mainong danon nga makuha nato ang reward money nilang duha. Kang Professor Charles o kang Colonel BJ mismo nga atong kabady. Bro, paminawa ako. No. Pamati ako. Pasarton ko ikaw. Dili ba, nagkasinabot naman kita. Nga ikaw mismo, ang agutuganan nga mo angkon, nga mo'y informant. Sa kapulisan, ikaw mismo ang makadawat sa reward money. Mau ka rin atong deal.
dili ba? Right after sa pagkuha ni mos kwarta, magtunga gayod kita. Timbang-timbangan nagmayo. Bali, bro. Sayang kayo ang kay-kayunan nga kung gi-offer nimo. Mahimo kitang instant millionaire. Kung ipadayon ta nga itong gikasabutan. Unsa ka to? Kajot lang, bro. Murag may namati sa akong pakisulti ka nimo. Kajot sa. Tawag ako nimo, balik. Basta, magsulti pa kita. Bye. Kisa na! May tao ba niya sa gamas? Bali, ikaw ba ka na? Huwag may tubag. Mugawas ko o magsusi. Simperkun sa impacto, General. Huwag tao. Pero unsa ka itong ako nabati nga may nahog din eh. Unsa ka to? Wa ko magtuo. Nga na giday sama ka traidor ni ex-general nga si pare. Nga suon kunuhay ni Colonel Peche. Nga sa ato pa. Dili kay ako lang ang buot niyang isod sa ilang laang lakip na usab di si Colonel Peche. Namila ka niyang suod nga higala. Ug wa giri ay mapili ini nila. Pulos sila mga animal. Pulos sila mga traidor! Nagkamatingod ka ba kung hain si Professor Charles, Colonel BJ? Ato asi sa suod sa kwarto ba di? Wa pa daw siya mauli kagabi. O kaganiyang kadlaw nga perte niya upo ka. Mao ba? Nga naman ba di? Nangutana lang. Ang ako nga maniguro lang ta nga wa siya himatik na nato kung magkasulti. Lesod magkamati ko siya gamay giplano kita sa pag-surrender kaniya sa mga otoridad aron nga makuha ang reward money nga gipatong sa iyang o. Mayo kinagisgot ka na pa di. Sana may latest gihimo mong negosasyon para sa itong pag-surrender kang Professor Charles. Dili na kita magdali-dali, Colonel. Kay lesod mabulilyaso kita. Kay usa lang nato kasayop. Makawang ang atong paninguha aron nga makakwarta og dako. Gusto ka ba di? Angay lang nga maniguro ta. Pero usa may katapusan mong pagpakigsabot ba nini? Kinsa ang gikontak? Sayod ka may record og notado na ako sa atong mga kabaro nga nasa pangserbisyo. Mao kini rason nga may gamit ang laing koneksyon. Dili masabit ang akong pangalan. Sigurado ka sa tao nga imong gingon nga koneksyon nga dili ang binuwang nato, ba di? Tingali kita ra usay ibutang sa bulsa niya doana. Ibaw na kita karon sa panahon. Nga bisan sa suod pa nato mahigala, dili na kita makasalik. Dili ba? Simbergwin sa impacto, General. Oo. Tinood ka na, Colonel. Lahi sa itong grupo. Sa atong nga pinagsamahan, dili ba? Dili ba? Mao. Mao gyud. Bahay niya. Di na nga kung gingon mong tao nga imong koneksyon nga maoy maniguro sa negosasyon aron nga sigurado nato nga makuha ang reward money nga kipatong sa o ni Professor Charles. Makasali kita. Nagasiguro gyud ko niya Colonel. O giunsa mo sa pagsiguro? Giunsa ko sa pagsiguro? Kay na kaila kausap niya. Sigurado ka, buddy? Yes, buddy. Yes, buddy. Buddy. Nakaila ka giniya. Ang mayong danon alang ako, buddy. Nga dili kita traidoran. Saling ka na ko, Colonel. Nakaila ko na natawana. O sagi kaingon ko na. Nakaila. Kinsa siya, buddy? May mga romantiyaling ako may bawan. Dili ba? Buddy?
bisan pagwa kumabati ang ilang panagsulti. Nagtuo kong bahin kini sa ilang paghimong buang o pagtraidor nga rin ako. Kanatungod kay sa ilang mga lihok daan nga makita na ko din masabot nga nag-amping sila. Kay silang duha, dalikyat yung tanaw din Tanawon tagon sa inyong mahimo niya ng inyong duwa, mga traidora mo, mga panawaya mo. Gipanagan-an o gipangandaman ko na kining daan. Tanawon tag kinsay maunay sa kaugalingon ninyong lahat. Wa kita'y mahimo, Gomez, kung mo ka na'y nagkabuot nga hukom sa kagamanan. Nga puuho na lang sa hingpit si Ethan nga invensyon ni Andre Martin. Hisabtan ko ang desisyon sa ato mga labaw. May nagbakita nila, Major Suarez, sir. Nga dako ikatabang si Ethan batok sa terorismo, nga paday naghulga, dili lang din sa atong syudad. Ba't sa tibok nasod? Ug napamatud-an na kini sa daghang mga higayon ni Ethan. Ug sayod sa bitang tanan sa rason kung ngano nakahimo si Ethan og kadaot nato. Kana tungod sa gibuhat ni Professor Charles. Nga, maugid unta ang angayang manubag sa tanan. Tinuod ka na, Gomez. But still, nagpadayon pa kita karon sa pagpangita aron madakpan sila. Pero, ay lang kalain, sir, ha? With due respect, mangutanaw na ko kung wa ba karoy update bahin nila? Well, dahil pa ko magkasulti ni mo, Gomez, kung unsay update sa atong pagpangita karon kanila. But hopefully, one of these days, masiko pragyod nato sila. Kay gipalihog na sa kagamaran ang tanang authorized agency aron madakpan gid sila. Nga nagkahatag hapon og hulga sa seguridad sa tanan. Nga diin karon pa lang, pila pagka-oras sa amilabay, gi-consider na sila si Colonel Veggie o Professor Charles nga mga terorista. Mao ba, sir? Yes, Gomez. But, balikan na to ang bahay ni Ethan. Sa desisyon sa kagamahanan nga hingpit ng puuhon si Ethan. Ako kining respeto. Kay may mga una-una o katakos usab sila sa pagtimbang-timbang sa mga butang sama din. Kung unsay maayo o kung unsay dili. Tinuod ka na, sir. Ba't ba sina-overlook lang nila ang about sa hulga sa terorismo? Sa good side ni Ethan, dili ba? By the way, kitang naa sa ubos, magagadag yun kung unsay come up ng mga desisyon sa taas. We will wait and see. Kay who knows, nga may kausaban kini. Pero dili ba, sir? Buot sa kagamahanan nga hingpit na yung tangon si Ethan, what if may terorismo nga mahitabo? Dili ka... Dili kita maghisgot pa niya na, Gomez. May lain o importante kong tuyo ni mo sa akong pagpanawag. I'm sorry. Sorry, Major Suarez, sir. Bini mo. Gipagyuan ako og report sa atong mga labaw bahin sa hingpit ng pagwag ng Ethan. O si Andre, ang tanaw, tungod ni Fiona wa pa makahimo og aksyon labot ini. Og si buot mong ipasabot, sir. Yatagan kong 24-hour ultimatum sa atong mga labaw sa pag-submit og report with documentations sa hingpit nga pagdismantle sa humanoid robot nga si Ethan. Magkaparsali ka ba ka na ko, Lenny Gomez? Magkaparsali ka ba? Wa mo sulti si Major Suarez. Kung kinsa ang among mga labaw nga nag-apura, nga mahimo dayon ni Andre tibang mando sa kagamanan kaniya, pahin kang Ethan. Unsa man ang ilang dalian. Sa pagkakaroon, nabalik naman si Ethan kang Andre. Ug wa na'y makasayon-sayon sa pagkuha ni ini dito sa laboratory. Kay gawas nga wanted. Ug giila na gani ay nga mga terorista sila si Professor Charles o si Colonel Veggie. O gwardyado usab kini dito. Makalibog. Pero, unsaon ko man sa pagpasabot si Fiona. Nga wa man gani siya mamati sa pagpasabot ni Andre kaniya. How much more
Kung ako na makigsulti kaniya, labot ini. Ug dili kay kana lang. Dili sab nako sa yun karon ang pagpakigsulti o pagpakikita nila dito. Ilabi na ni Andre. Dili ko makaharon niya. Tungod niya itong... niya itong pagkalikas akong baba. Nga nakahisgot kong... nga nakaingon ko kaniya nga swerte si Fiona kaniya. Nga nahimo niyang hinikugma. Kaya dili siya lisod nga hikugmaon. Sa kanya itong katapusang higayon nga niyari si Candice Major Suarez, sir. I mean, si Police Officer Gomez. Wa siya makabalik diri. Mao ba, Andre? Oh, sir. Kaya nga no, ganun mo sir. Amot kung abot kong ipasabot. Nga, Sir? boy, no. Sorry nga musuti na lang ko ni Buhani. Matuwa ko'y mahim. Kamanduan gini sa among mga labaw. Nangayo na sila og concrete evidence. Complete report and documentation. Kalabot sa directive nga gisangon kanimo about ni Ethan. I'm sorry, Andre, but inautay sabtan mo ako. Igo lang sab kong may paabot sa ilang mando sa ilang ipabuhat ka na ako. O obligado usab nga musunod ko kung sa ilang kamanduan. O mao kinay rason nga nag-follow up ko kung nabalik na ba si Gomez niya. Kay buot na ko nga mutabang siya pagkumbinsir kang Fiona sa buot nga mahitabo sa kagamahan ng labot ni Ethan. O usbon ko, hinaot nga hisabtan mo ako, Andre. Wala ko masayod kung unsa akong buhaton. Dilikit sayon ang pag-atuog balik sa laboratory ni Andre. Aron pakigsultihan o pasabton si Fiona. Kay mauwaw na yun ko niya. Mayo lang unta kung si Fiona lang ang naa dito. Pero, residensya usap ka to ni Andre. Dili mahimo magdiretso-diretso lang ko sa pagpakikita ni Fiona. Nga dili ko mag-agad niya. Dili yun. Huwag ka na magkaon sa mong pamahaw ganiya. Huwag ka sa mag-lunch. Kaya niya ka lang mag-apong perminitan. Bago ka pang abigaw sa ospital, ug di na makaayo ni mo, Fiona. Pasag nila ko, Andre. Kay way kapuslanan kung makaon ko. Kay dili ka man gihapon mamati umutuman kung sa buot kong mahitabo ni Ethan. Nga niya sa imo laboratory. May nanunan akong pagi. Aron tumanan ka sa buot mong mahitabo kangitan. Nga sa samang bahin, mutuman gyapon sa direktiba sa kagamahanan kanako. Sa hingpit ka pagguba og pagwa na kaniya sa hingpit. Usibot mo ipasabot, Andre. Unsa? Wa kung magpaabot nga positibo ang mamahimong resulta sa imong pagpakita, pagpakigsulti o pagpasabot kang Fiona Gomez. Ako nga at least nga may attempt ka that you've done your part. Nga mituman ka kung unsay gimando diha kanimo. Lisod ba ka ng tumanon, ha? Lisod ba ka ng sabton? I'm sorry, Major. I cannot accept your sorry. As an excuse, kung unsa may akong gipabuhat kanimo, Gomez. Sir. Stop it! Gidiretso na niya and ang iyang pagtawag. Oh, God. Nasukugid siya na ako. Pero unsa may ako mahimo sa pagkumbinser ni Fiona sa pag-uyon sa puot mahitabo sa among labaw bahin kang Ethan. Unsa man. Yes, sir. I know, sir. Huwag ko malimot sa imong ultimatum regarding ini, sir. Yes, sir. Okay. Bahato na ko ang tanan, sir. Sige, sir. Bye, sir. Shit! Si Andre.
Hello. Andre, may tawag ka man. Yes, sir. O dispensa sa kwadistorbo. No. Huwag ka magka-disturbo. Mayo ka na nawag ka. I'm expecting your call. Mao ba, sir? Unsa man. What's the latest, ha? Makata ka ba o report atong ang ato sa tumagaraguan about Ethan? Andre? Buot ka makikisulti ka na mo ni Professor Charles, buddy. Kabayan na ba kini sa update sa mong pagbiya ni Colonel BG din sa Subo, sir, buddy? No. Nagpaabot pa kita sa atong contact concept na ba nga makabiyahe mo paingon sa Mindanao, Professor Charles. Ipagkaingon ko, may schedule na para ka na mo ni Colonel sa pagbiya din eh. No. Dili pa nga sa pagkakaroon, Professor. Bawa nga, relax ka lang, ha? Makla ka lang, makla. Makal. Usa ba? Wa mo'y angayan nga kabalakan samtang nga dili pa mo makabiya din eh. Kay safe and secure jud mo. Dili ka kung gamay nga rest house nga gawas nga layo sa syudad, may magkaalarma na yun nato. Kon, in kaso, may magpaingon nga mga kapulisan o sa mga otoridad nga mo paingon din eh. Sa laktod nga pagkasulti, magagarantiya yun ko sa inyong seguridad din eh. Unsa man ay kanang buot mong pakikisultihan ka na mo, buddy? May update ko kung unsay buot nga may tabo sa kagamahanan bahin niya tong Ethan nga invention ni Engineer Andre Martin. Mao ba? Unsa ka na, sir? I mean, General. Although nga wa kini ibalita, but sinvergüenza impacto general. Although wa kini ibalita, no? Apan, may reliable information kung nadawat gikan sa atong mga alalay nga naa pa sa serbisyo. Nga may kamanduan kuno ang mga kalakuan sa kagamahanan. Nagkubon huwag taong nagyod sa impit ang invention nga humanoid robot ni Andre kaginganlan niya og Ethan. Mao ba, buddy? Mao ka na, Colonel. Ug kung sabay mo ikasulti ba ni Professor Impacto General. Bisan unsa ilang buhaton itong animal nga humanoid robot ni Andre Martin nga Ethan, I don't care. Kay siya mo yung kaingon ng among kaimtang karon ni Colonel Beche. Dili ba, Colonel? Tinuod ka, buddy. Ipila na lang ko nakauras ang pabuton nga mapupos ang gitagal sa kagamahanan ni Andre Martin. Walo na sa hingpit ang mga robot. O gidida na siya sa pagkama o laing humanoid robot sa makangitan. Kay kung supakon gid kuno niya kini, mapugos ang kagamahanan sa pagpasaka og balik og daghang mga kaso sa maong engineer. Nga maugid kuno ang mandubag kung unsa may mahimo nga kadaot sa bisan unsa pa niyang invention. Maayo kung supakon kini ni Andre Martin aron adto siya punita sa presuhan. Bisan tuod kung dili ako interesado niya ng maong impormasyon nga may abot ka mo General Body. Sir, Colonel BJ, huwag ka ba'y namatikdan sa pattern o dagan sa panghitabo? Ha? Usay bot po'y pasabot, Professor Charles. Nasabot kong nagkasud ang influensya ni Nicolay ug ang influensya sa organisasyon sa kasamtangan kagamhanan karon. Unsa? Ka, Professor? Dili ko mahimong masayop, Colonel. General Body, Sir. Og, nasabot na ako, Colonel BJ, nga mao na kini ang kalimadon nga buot kitang tabangan ni Nicolay og sa organisasyon. Mao na kini! Ug murag, mao na kining ako gipaabot, Colonel. General Body, sir. Mao na kini. Ka, Professor Charles? O kung sa man kay posible nga may tabo ni Professor, continue lang imong isulti. Ha? Unsa, Professor Charles? Kaysa man yung may tawag.
Si Andre. Oh, sa iyo tayo ako. Oh my God. Tubagon ko baka siya. So sorry, Andre, nga wala na ka matubag. Nakatuho ko. Sorry, Candice, nga na-disturbo ka. Ano? Huwag ka makadisturbo na ako, Andre. Sige na lang. Next time na lang siguro. Mo tawag lang niya katingali ko balik. I know, nagkinahanglan ka pa o gustong pahuway. After all the challenges o mga panghitabo, nadako kagikatabang. It's okay, Andre. Igo na kitong akong pagpaway. Igo na lang kay napukaw taman hinoon ka. Nga nadisturbo taman ka. Ikaw, cute. Mauwaw naman lang hinuunta ni mo. Ako magana hinoon ang angang mauwaw ni mo. Kay nadisturbo tayo ka. No. Sultahin ko please kung nang say ako ikalaga ni mo. Wow, kalagad ha? Siya, oy. Sultahin ka palihawag namin ako. Sige, basta okay ra nimo ha? Sige na, sulti na. Makahimo ka ba nga makanhi diri sa laboratory? Oo. Saman, karon dayon? Karon ta dayon kung mahimo. Ay, mahimo eh. Sige. Mag-ilis lang ko kaniyot ha? O mudiretso na dayon ko liha. Muarisab si Major Suarez. Mamalihog na lang ko sa pagpahapit ni mo diha sa imong gipuyan. Okay na? Fiona, relax lang. Dawatan nilang kamatuuran. Naibo nagkabahin sa among kinabuhi ni Andre sa Ethan, Candice. Fiona, igo na. Sir, sugdan ko lang akong ibuhaton. Si Police Officer Macabali, Andre. Kamoy mo kuha og video nato alang sa kompleto nga documentation sa hingpit mong pag-dismantle o paguba kang Ethan, Andre. Macabali? Kaniyara ko lang sugod documentation, sir. Good. Kuha og shots nga atong mga witnesses, ha? Kitag yung tanan nga niya dinisud sa laboratory. No cuts and no poses. Just go on and continue taking the shots nga atong gikinahanglan. Sa tanan ngayon, ha? Sa tanan nato nga niya, og labi ng yun ang pagabuhaton karon ni Andre. Mao ba? Mayo kung mao ka na. At least, kung noon sa may plano sa atong labaw o sa mga kalaguan, wala'y sibisan kinsa pa nga makababag din eh. Kay hingpit naman siya ang gibauran. By the way, bro, nagkinaminam na ako nga himuuna nato ang plano. Kung siya na ba status karon ini? Na pangandaman namin mo ang tanan alang sa mga hinampak embergwen sa impacto general. Colonel BJ? Kinsa ka na ang gikasulti mo sa cellphone, buddy? O kinsa ang imong gipasabot nga mahinampak? Ha? Kinsa, buddy? Si bro Louie, Colonel BJ, ang ato nga kabaro. O kauban sa fraternity nga si Brother Louie. Siya kinigang ko nga ikasulti sa phone. Gusto ka bang mag-isulti? Kaliot. Bro Louie, gusto mag-isulti ni mo si Colonel? Wa kumingon ba di nga makikisulti o kaniya? Magsulti tagtarong ba di human sa inyong panagsulti? Kaliot lang, Colonel. Colonel BJ. Shit! O so may problema ni mo, Colonel BJ? Kung nandula ka kanako, unsay mo pagdula. Mahimo mong tawgan karon dayon si SP4 Louie Peligro. Aron nga, kung pinamahuli mo, kung siya ba nga kung kasulti o dili. Wa ko gisulti ba di? Defensive ka magayo. Unsay wa kay kasulti? Kanto niya ay nangutana ka. Kung kinsa nga akong gikasulti, o sa balik to. Sa tono sa imong pinangutanan, nako ganina, agrabyado ka. Mabitaw nga, gustong tanako nga tubagon nimo ang ako cellphone, ano nga magkasulti ka mo si Brother Louie? Pero dili ba ka? Yaw sa may problema nimo? Ha?
Diretsuha kong sulti. Kung agrabyado ka, kung unsa nang bakukangan ang naa sa utok ni mo. Wa. Wa! Pero ang tulong sa imong tinubagan, salabtunon kayo. Sorry. Simbergwensa impacto, General. Sorry, sa iyong lang alang kasayon. Basta, sorry. Di na tumausap. Colonel BJ, kung iyon niya na ang pagkatao na dili kasaligan, ayaw ipanag-ing nako kay dili ko traidor nga paghigala o pagkamimbro sa atong fraternity. Kay mitahod ko sa mga prinsipyo nga atong ipanumpaan ini. Og nag-ilanay na usab kitang daan, sukat pagid kaniadto sa nagtungha pa kita sa criminology. Hinom-dumi, ug hunahuna ka na pag-ayo. Unsa ba'y nahitabo kaninyo, Colonel? Ni Sir Buddy, nga moraman o gamitas ang inyong mga tingog kaganiha. Wa, Professor Charles. Unsay wa? Musaga ba ang inyong tingog sa walay hinungdan? Unsa ba'y problema? Colonel? Ambot. Nasayop lang tingali ko. Baka ugaw ra kayo kung gula-hula. Maong naingon ko ato. Wa ko ikaw hisabti, Colonel. Paminaw, Professor Charles. Kay sahiran ko ikaw kung naunsa may kagadiya. Mga buhay. Makita din sa monitor sa CCTV din sa kwarto. Nga siya ninyo sukay nagsulti. Ayaw ko ninyo hagita mga buaga mo. Kaya tingalig, ako ray magkapatay din niyo. General, Sir Buddy, may mo bag makigsulti ko na mo? Ano? Usa may gipanulti sa buwaga Colonel BJ kanimo, Profesor? Sir Buddy, dako gyud ko pagsalig nimo. Ug may tahod gyud ko nimo. Kinining akong kahimtang karon nga pinangita sa balaod. Dako kakikatabang. Hinungdan, ngan nga higala nako si Colonel BJ. Ug sama nimo nga ako nausab nga higala. Sa iyang gisulti nako, sa naitabo ninyo kaganiha. Nasuta nako nga miscommunication ra gyud ang problema. Usa dili angay nga ma-escalate kini ngadto sa dili maayo ninyong panag-away. Kay kamurang dugua. Sakop sa usa ka fraternity. Nga bisan og magkinaunsa, nga bisan og unsa pay mahitabo. Ipatigbabaw gininyo ang inyong brotherhood. Gipasabot ko na sab si Colonel BJ labot ni ini. Salamat kay nakagarag patunga tali ka na mo, Profesor. Kami ni tawhana, do kay nagyudbing nagilanay. Nagkailan ko niya kinsa siya. Ug nasuhito na sab kay ko kung kinsa siya o nasuhito sab siya nako kung kinsa ko. Sukad pagod sa mga estudyante pa mi sa usa ka university sa BS Criminology nga kurso. So, ayaw ninyong gubahan inyong banding tungod lang niya itong gamay kayong butang nga pwede rin yung istoryahan o hinay. Kadili lang ipasaka o ipatas ang tingog. Aron nga, magkasinabtanay ka mo. Ugway conflict nga may tabo tali ka ninyo. Nagtugi kining maong professor nga namati ko niya. Ako nga usa ka kanhi general sa kapulisan. Iyang tudluan ko say, husto, pwe! Simbergwen sa impacto, General. Oo. Yes. Igor ako namati niya. Pero kutob na niya. Ang ako kunuhay nga pagsanong sa iyang kiingon nga dili angay nga mo escalate ang maong dili maayong pagsinabtanay ni Colonel PJ. Kabahin lang sa duha na ako nilang duha. Nga andam nang masugba sa kalayo sa impyerno kung masurrender ko na sila. O kung makuha ko na ang reward money nga gipatong sa sa duha. Kasubo na ko, bro. Ingon niya ito ang hitabo. Pasensya kayo. Oo. Naniguro na ko nga dili nila mamatiktan. Excuse me. Bro. 100%. Nga dili na nila mamatiktan.
Naghihimo ko lang silang mga buang ug andam na alang nila ang laang. Aron nga makuha nato ang 2 ka 3 milyon o 6 milyones nga gipatong sa ilang mga o. Naginam-hinam na ko nga mahuman na ning tanan. Ug ang imo ra nga gusingal ang akong gipaabot para ining mga hinampak ning dagko. Oh, sorry, buddy. Giyang ko na ko nga nasayop ko. Nga nadalang ko sa akong emosyon kaganiha. Napasabot ko sa hanggaw nga Professor Charles nga murag siya na lang giyo'y husto nga manulti. Well, ginawat ako ang imong pagpanghayo. Sorry, Colonel. Kaya nagkasabot ko nimo. Kanakay, wa pa matingayon ni atong iplano para ni Professor Charles. Aman ganon. Usay bot mong ipasabot, buddy. Usay. Buot nga makiksulti ka na to si Buddy Professor Charles. Wa ba siya musulti ka ni mo gonon sa iyang tuyo na to? Wa siya mo detalye. Basta ngayang giingon. Kalabot kini sa itong pagbiya na dinhi sa Cebu. Paingon nga to sa Mindanao. Mau ba? Mayo kung mau ka na. Hain siya. Tuwa siya magpaabot ka na to sa sala. Tana, atong atoon. Karon, Professor Charles, Colonel BJ, dawagan nato ang tao nga maoy. Mo konfirmar ninyo nga planado na karong gabi ang pagpiya ni Dutini sa akong rest house. Diretso na sa napitin at huwa dito magpaabot ang kumpit nga mo inyong sakyan paingon sa Mindanao. Mau ba, General Buddy? Salamat kung mau. Daghan yun kayong salamat kanimo. Ako ba di? Di lang yung kong pasalamat pa mo, ha? Kaya halos kinistorya na to, sige akong pasalamat ni mo. Mao! Nahurot na akong pasalamat ni mo. Mao, sige balik. Buwag. Bueno. Niyan inimag ang mga props ug maskara nga inyong gamiton. Aron dili ka mamailhan ni bisan kinsa sa inyong pagbiya dinhi Professor Charles o Colonel PJ. Uy, mau ba? Kung mau, klaro na nga way sabit kining among pagbiya din sa Cebu, General Buddy. Gibutang ako sa siguro ang tanan, Professor. Pastilan, unsa may among ikabugte, nining imong pagtabang ka na mo, General. Bitaw, Buddy. Ayaw na ka ninyo gulahulaan, unsa man na sumagod. Kaya matuod nga higala, mutabang magina sa iyang giisip nga matuod nga higala. Nga wa magpaabot og bayad o bugti sa iyang kinasing-kasing nga pagtabang ni ini. Daghang salamat kanimo, Andre. Nasubmit na nato ang full documentation sa imong pagdismantle ug pagwa nagyud kang Ethan sa hingpit ngadto sa among mga kadagkuan. Ug ingon man sa imong pagpersalig ug commitment sa dili na paggama og humanoid robot sa man adtong Ethan. Nga mamahimong manausab ang hinungdan nga masubli ang makalilisang hitabo. Niadto na sakmit siya ni Professor Charles ug wa na nimo makontrolar ug kini mao ang kondisyon ug himong basihan aron ma-fully granted gikan sa kagamhanan ang hingpit mo kagawasan. Batok sa daghan untang kaso nga ipasaka batok kanimo. Ug duwata kini mao ang dokumento nga magmatuod sa hingpit mong kagawasan. Okay, pirmado na kini sa atong mga kadagkuan ug mga opisyal sa nasod. Congratulations. Salamat usab kanimo, Major Suarez, sir. Salamat yung kayo. Fiona, dawata akong kamot isip pahalipay kanimo ni Andre. Dagan bigay ang salamat kanimo, Major Suarez. Dako kay kaogi katabang mo. Dili-dili gyud mo kini may kalimtan sa tibuok namong kinabuhi ni Andre. Karon nga hingpit na gyud ang imong kagawasan, Andre. Ug wa na maka-question pa niini. Kay may mga dokumento ka naman gyud nga giuptan. Unsa may imong mga plano ron? Ang akong plano, kanang magkatakdo gyud kung unsay imong mga plano, Fiona. Ikaw, gyud. Bitaw? Ang imong phone. Si Candice ganing mitawag. Si Candice? Oh, Ambi.
Hello, Candice. Hello, Andre. Wa ba ko makadisturbo? Awa man, Candice. Ay, Naminaw mo si Andre. mayo Fiona kay naade ka uban ni Andre. Padayo lang, Candice, kung sa mo tuyo. Andre, may hilong nga informasyon nga may abot ka nako. Nga may sekretong operation karon nga himuon sila si Major Suarez sa pagdakop buhi o patay man kanila ni Professor Charles o Colonel BG. Unsa? God! Oh, tanawa ko, Colonel BJ. Kung makaila ka pa ba ka na ako, ano nga ako karong porma? Tama. Wow! Kisabay magtuo nga ikaw ka na, Professor Charles. Nga bisan sa imo na lang paglawas ka tanawad karon, dako na kayo kalainan. Sa imong pagkadaot o pagkaslim, karon ay mong lawas. Mura ka nag si Santa Claus. Labi na ng biguti ang ibutang ni mo si Munaw. Nagabot ako sa Mindanao. Ato ko mangita og pagi nga makontak na ko pagbalik si Nicolay. Ato ko maghimo og bagong account. Kaya nga akong account kanhe, nga akong gigamit sa pagpaki-communicate kaniya. Nakuha man sa kapulisan. Mao ba, Professor Charles? Unsagod ka ng imong pagpahiyom, Colonel. Mura man og may laing kahulugan o may buot nga ipasabot. Usaw ka nang ipanorten mo, Professor. Usa naman mo din Colonel BJ, Professor Charles. Alam na mo. Uy, kamo ba kini, Professor? Colonel, kinsa ba si Colonel BJ ninyo? O kinsa ba kaninyo si Professor Charles? Ako, si Professor Charles, General Buddy. Wow. Unsay mong tanaw na ko, buddy? Oh my. Iyon sa dili ko magatuon ni Colonel. Kanimo sa Professor Charles. Kung wa ko magkaila kaninyo ni Hang, wa ko pamabati ang inyong mga tingog o sa naghahangog ang mga tao nga nakaila ninyo sa inyong pagkakamugyon sa wa pa kamo magtakaban. Utang na mo kanimo kinang tanan, General Buddy. Pero sige lang. Magbawas raw niya kami kanimo. Di ba, Colonel BG? Oo, magyod, Professor. Magbawas niya kami sa imong kaayo, kanamo, buddy. Nasayo na kamo sa akong prinsipyo. Basta ko lang ko imutabang. Wag yun ko magpaabot o pisan sa gabaws. Basta, General Buddy. Ako nang ipasalig kanimo. Okay. Andam na ba ang van nga inyong sakyan, mga lolo? Let's go. Evaporate. Bago na ito sa van, General Buddy. Colonel. Masunod na kami, Professor. Buddy. Colonel PJ, andam o planado na ang tanan. Huwag kalibutan ang tigiwa nga masyata siya sa taro. Pipila ka oras kikarkaron. Oo, Colonel. Apan ayaw pagpasabot. Sulod lang ka niya aron wa siya ay himatigdan. Okay, buddy. Sige. Halin ako. Ang mga buang, ang mga impacto general. Pagka mga inosente. Ang mga inosente. Relax o kampante kayo. Si Colonel BJ nga dili si Professor Charles ang masyad sa taro, pipila ka oras gikat karon. Ay, wa siya kalibutan. Nawa pa gani siya maihaw. Iglulunod o gitimplahan na siya daan. Hello, bro. Alisto na mo daan. Kay andam na kami mo biyahe. Si General Buddy. Nga na sa front seat nining van nga mag-isakyan. Seryoso ug nabisi sa paggamit sa iyang cellphone. O kadudahan kayo kini.
Kaya hilo ba ninyong duha din sa likod, Professor Charles? Colonel PJ? Dili ba nagkasinabtalay na mo? Hoy, unsa ba? Nagbungol mo? General Buddy. Naghinam-hinam lang ming makaangkon sa mong kagawasan kung magkabiya na may din sa Sugbo. Lapaw na ko, buddy. Kamu ba ang duha? Murag nagtuog yung kung wapa mo magkauli niya na. Kay ikaw, Kernel, nasa taliwa maglingkod. Nagsigig tanaw sa atong jagyan. Samtang si Professor Charles, nasa pinakalikod. Ayaw ka bala ka na ko, buddy. Naliguro lang mi nga way milagro may tabo sa itong pagbiyahe. Correct, Colonel. Kinsay na sayod nga sa unahan may kalit nga muambos nining van nga atong gisagyan. Why si Bisan Kinsa nga magkasanta ni inyo karong pagbiya sa Sugbo, Colonel, Professor. Ako nang ipaniguro ninyo nga hapsay kaning ato pagbiyahe. Ali ako sa frontset. Bisan sa mahitabo, ako mawag unang ika-enkwentro ni Bisan Kinsa man nga mubabag sa atong agyanan. Ingansado ng daan kining kalibre 45 nga niya ilawom sa staff. Ganiya sa kong tiyan. Kung may milagro gid gani nga mahitabo karon, ipaniguro kong makapanablag yung kong daan magkinaunsa man. Okay, man. Nag-message ang atong kontak. Pangandam kamudaan, ha? Yes, very well. Oh, narasal sa may cruising. Mga 2 kilometro gikan din eh. Pagpasalipod ka mo, pwesto na kamudaan. Move! Move! Okay, men. Pusagay na kong siyate. Inigabot nila. Pagbutan nila kong sinyal, ha? Basta huwag buhiyon ka nilang tanan nga luwan sa van. Is that clear? Yes, sir! Okay, dihan mo. Bisan si ex-General Buddy, kung makakita ka na ako, dili makailaning akong takuman. Nahibaw lang siya nga ako kini, kay may komunikasyon man kami. Hilong kayo duha sa kong likod. Padayon ang ilang panagbungol. Murag nagkamaral na sila sa ilang kaukalingon. Nga duharay ilang posibleng dangatan ninig abot sa maugtapit. Kung dili sa ospital, sementeryo. Professor Charles, Colonel BJ, kumusta mamuli as likod? Doon lang naging kita sa may bayon, din may himutang ang yati. Ngayon yung sakyan. Naginam-hinam na kami, buddy. Professor Charles, ganun as likod. Nagduka-duka na ka diha, Professor. Dili mahitabong magduka ko, General Buddy. Nangandam na akong daan. Bisan unsay mahitabo. Why mahitabo ning inyo pagbiya sa Sugbo, Professor? Ugwa yun. Ako may nagduka, buddy. Hindi ko akong usin mong isandigan, ha? Ay, ikaw. Iko-iko pa ang atong distansya. Pwede ka pa makitagpilaw. Pukaw tanaw niya ka, Colonel, kung mabutata. Buddy, nagmatain taon og morning si Professor Charles. Ayaw pagpasabot sa imong pagdipig na ako, Colonel. Okay. Ay, mairag lang yung ko ubusandig. Bugo ra kayo mo, General Buddy. O Colonel Beachy. Nga nagtuong nga huwag ko'y kasayuran sa inyong plano nga pag-blackmail na ako.
Dako ra kayo kong isud sa inyong mga bulsa. Gamay lang ninyong sipiat karon. Magkamatay yuta. Magkamatay yuta. Oh, si General Paddy, huwag bubiya sa paggamit sa inyong cellphone. Sukat pa kayo kinikakaniya. Busy gid siya. Dili na kinimahe mo. Lain na gira nga akong pagsabot ni ini. Dili na maayo kining maong tilimadon. General Bade, mahimo bang paunungon sa makadiyot kining van? Kalit nga, misuol o misakit ang akong tiyan. Di naman na, General. Pitag yun mo gawas. Sugo sa lawas? Doon lang kita, Professor. Mga ubos na lang sa usa ka kilometro ang ato gabihayon. Maabot na kita sa atong destinasyon. Pero, General, di na yun maakwanta. Profesor, usa ka ba? Doon na lang ta. Unsa may gusto ninyo? Dire na ko sa likod magpabuhagan nining akong hugaw. Nga, kagawason naman yun ni. Shit! Huwag ka ba magkomedya, Professor? General, dili ka komedyahan kining sugo sa lawas. Tungod tingali ni sa pag-inom na ko kaganiha o bugnaw nga tubig nga way soda nga akong tiyan. Animal. Sige lang. Nagpunta lang ninyo manima o kining tibuok van nga. Irkon raman eh. Ay pagbinuan ha, Profesor. Bullshit. Dingo, ihulong sa napin kining van. Ihulong. Salamat, General. Pag-akos makadiyot, Colonel, kay di na yun magwanta. Damn it! Naglangay-langay ka lang, Profesor. Kadiyot lang. Paga! Pagdali, animal! Di na yun magwanta. Di na yun, pili na. Padi, nagtuo kong nagpagkarong ino na siya. Siya? Kumaw na. Ato na siyang paudayunan sa iyong gusto, Colonel. Ani na to siya ihawad din eh. Chef! Kaya si Professor Charles! Usa! Animal! Yan pa ko! Requarmas! Balik, Professor Charles! Mabatay ka, animal! Balik mo sa may ko, Colonel! Isa! Sundan niyo siya! Bigo! Pati niyo siya! Animal! May armas siya! Naigo po! Shit! Manhuway! Hindi kita makatugot, Colonel! Nabawa ang 3 milyones! Isurrender na siyang patay! Paluwag sa tumalalay, bro! Ito sa may bayon! Di ko makatugot nga! Nga tungod lang sa sugo sa lawas! Mahanaw ang 3 milyones! 3 milyones? Unong kamilyon kamong duha, si Professor Charles, Colonel BJ. Bani, usay! Gusto ko rin mo unahan. 3 milyon ka na daan, Colonel. Bilyas ka rin mong operation, man! Sa iyo mong bato, sir! Kadit. Hello, bro! May mga buto kami na bate. Ha? Dili pa lang kayo layo ng amon himutangan. Hay naman ka po, ha? Panuway ni pagkapatanga, bro. Nalingla kami ni Professor Charles nga sugo ko sa lawas saban. Kalit siya bidagan paigo sakit kito bisuot sa kabugangan. Bullshit! Dili na kami layo niya, bro. Tabagi kami sa pagpangita kaniya. Ang professor na lang ang atong problema. Kay giluba ko na si Colonel BJ. Usak! Pagdali ka ba, bro? Kay tingali, higpit nga maka-eskapo si Professor Charles. Shit! Ngit-ngit kayo. Daga na kayo kong mga garas nga. Nasangit na yung mga buwisit nga bugang. Huwag ko masayop sa akong gituan nga planado kining tanan.
Shit! Shit! Ilagay kong gisundan. Mga panuway. Kinang malipat ko sila. Patuon ko sila nga maukining nga akong gisundan. Apan, mutabo ko dito sa unahan. O ganito ko musuot sa at mga kakahuyan. Magdali ko! O sana! Maliliyak sa manibro, ha? Balik kayo diyan mo. Tuwa mo paingon dito si Professor Charles. Sige, gamit ang inyong mga flashlights. Pakitaan ninyo si Professor Charles. Pagkatagkatag mo, ang uban, mubagat sa daan, aron dili yun sa makaikis. O buhay mo balik ni kung dili ninyo mada ang Professor ka buhi o patay. Nakasabot pa ka mo. Mo! Doon ang simling tulungan ng among malayasukan mo. Either shoot out or rub out. Gisiguro lang ako, bro. Base sa atong ikasabutan. Silang duwa si Colonel BJ o Professor Charles ang atong tumbahon o isurrender. Aron kita mismo ang makaangkon sa reward money nga gipatong sa ilang mga uo. Lisod na kulang 3 milyones nga gipatong sa uusab ni Colonel BJ maging bato pa. Dili ba? Mayong imong ibuhat, bro, buddy. Nga naniguro ka. O ako sab sa mong kabahin. Angay sab kami maniguro. Nga limpyo kami humanin ng hitabua. Bro, unsay? Buhi ka pa? Ug bubaws? Baba? Sorry, bro. I'm sorry. Pero apel ka ng daan sa kasado. At least, may kadungan sa Colonel Betty. O ganyan man unya si Professor Charles sa pagbiyahe paingol sa impyerno. Shit. Animal. Bullshit. Pagkadaghan na akong mga garas. Tungod sa akong pagsuot sa kagawayan o ngit-ngit pa kayo. Oh, hayag. May hayag sa unahan. Suga ka na sa puste. Kasado pa. Daan na ka na diha. Salamat. Mamasin kong may maging sa kanan nga makatabang na ako. Pero, tagoon ko lang kining akong armas kilahom sa kuntian. Kinahanglan nga makapalayo kung magaikyas ko rin ni Dapita. Kinahanglan yun. Hingon sa midoyo ka na ako ang higayon. Sa kinan ka na ang nagdahunog. Doon ako sa daan. Magdali ko. Gikan sa suod kabahin, magikan na maong sakyanan. Sa ato pa, pahiming kayo nga makabiha ko na yung napita kon magapangayo ko para bang anak. Mugawasog, magpatunga ko sa daan. Ugo niya, magwara-wara sa akong mga kamot. Oh, Sergeant. I-drop kini si PO1 Bailey o PO2 tabugok sa eskina. Aron anhan nila at ngan kung magawa si Professor Charles sa daan. Yes, sir. Sir, may tiguang tambok ikan sa bahin nga anang kakahuyan, no? Napatiwas, plano, nagwara-wara. Oh, habam. Nangayon po naman. Bingo! Mao ka na ang description nga gihatag ni Gerald Bailey sa mo pagtawag na nga takuban ni Professor Charles. Mau ba, sir? Doon lang taniyan, sir. Kay gihago tanian ng animal. Sige, dasmagi! Dasmagi! Dastilan. Milupad ang buwangan ko sa tubangang bayan ng sakyanan. Huwag mabuhi ito mga nasmaga, bro. Tuasik ang dugoy. Sige. Ito, balik. Ligs, Pero, sir. Ligs. Huwag. Anong ipahunong mo kinasakyanan, ha? Balik og ligs, ka to. Balik. Pewan, Bailey. O sabot niya ng pag-inggansan mo na ng imong armas o
Tumungin mo sa akong, sir. Kami nila magbayan sa 6 million, sir. Ay na pag-apil. Sir. Bro, daog na. Kita magbayan sa 6 million. Andre, dili pa lang dugay nga nanawag si Candice. May update siya sa grabing hitabo ato sa operation untang gig-conduct nila ni Major Suarez o sa iyang kaubanan nga mga pulis. Doon na lang kuno siya din sa office. Mao ba? Oh, wala lain siya na. Come in. Fiona? Andre? Have a seat, Candice. Basta ka tayo makisulti sa phone nga update sa kaso nila ni Professor Charles, Colonel BG o Major Suarez. Tungod sa pagka-controversial sa maong hitabo, Fiona, Andre, hangtod karon why makaklaim sa reward money nga 6 million gigipatong sa own ni Colonel BG o Professor Charles. Kaya ang tanang pulis nga apil sa operation, ikataho nga involved sa maong kontrobersya. Fiona, kinsa mo kinayong gwapa kayong babae nga imong tupad, Fiona? Bago na ninyong staff din sa office? Karon pala ko makakita niya. Fiona, i-introduce yan ni Tani. Yes. Tani, si Candice. Ang pinakasunod na muhigala ni Andre. Hi, Tani. Nice to meet you, Candice. Tani, ikaw ba kini, Ethan? Ikaw ba kini? Og dinhi mga higala, natapos ang atong sugilanon, si Andre ug si Ethan. Sugilanon nga sinuwat og bunga lamang sa una sa tagsulat Glenn Peno. Ubos sa direksyon ni Dino Bambina Birungan Eliseo. Sound effects Ariel Mangkao. Sound engineer Ricky De Savitz Bangis Garing. Recording editor Lloyd Gabiana. O sa dili pa kami mobiya ni ang atong artistang naghatag kinabuhi ni atong sugilanon karon. Sa papel ni Andre, Ray Arellano. Ethan o General Badi, Randy Padayaw Suson. Fiona, Miss I. Ingrid Bertudaso. Candice, Teresa Terol Surya. Bravo o Suarez, Inday Bambina. Professor Charles, June Pahanis. Colonel BG, Ricky Bangis Garing. Kinimang sugilanon, dalit ka na to sa RMN Drama. Okay, nahuman na yun no, ang drama nga si Andre o si Ethan. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Nasinuwat ni Glenn Pino. Thank you kayo no sa pagsunod sa mga sugilanon. Nagikan sa akin yung drama. Salamat kayo. O atangin na yun no, ang pula yung drama no, ako lang siyang i-upload. Atangin lang siya no, kay usan yung mga adlaw ha. Kung na nag-upload ang pula yung drama no, nga si Andre o si Ethan. O daghang kayong salamat no, o apalyaw din ko subscribe sa aking YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na kayo mag-upload nga ang sugilanon, nagikan sa yung drama. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.